Hello mga ka-listeners, balik ta og into vlog no sa kinsay akong pilion part 2 og pasensya kay tungod ako magbasa sa inyong mga bagong comment no kay auto mga comment sa niagi kay wala ko ma-move diri sa usa. Ako'y mabasa ron nga kuan comment ninyo. Wala nga mubo na lang ako na ako ang intro vlog. Pasensya sa itong background kay murag wa yun ni ngitap tagba pag pahimutang asa dapit ang murag landag ba kay medyo dili pabor ang light ba murag ngit-ngit ay dapita ba mga ka-listeners. Ngit-ngit jud di balance ang light ba. Mao ta mga ka-listeners no, salamat kay sa inyong pagpaabot no sa pagpaminos mga drama nya bang ngita pa ko og bag-o nga drama nga puli na to sa kuan si Kumalo. Murag ako'y lain nakitaan katurang kuan no limit ang ire no. Waya na to. So makita og lain, ngita og lain. So, walay lain katura. Ang atong trabahoon mga ka-listeners no. Kay kuan atong tang mihabo-habo na usab perti daghan copyright sa big music ato. Labad sa auto editon kay daghan kay music copyright mga ka-listeners. Ara ba nag-request unta ato sa una sa nag-PM na ko ba. Kay ganahan ko sa tong mihabo-habo na usab. Problema kay daghan copyright labada sa auto editon. Pero wala na yung lain ma-edit. Mapugos ko ito mga ka-listeners og edit. Tapos pagkakaroon, mangita yung lain ka hindi kayo bugat. Dili kayo labad sa editon kay kining daghan copyright mail. Labad kayo sa pag-edit. Sige balik-balik ba niya. Akansi mapurog din tarungon kay sayang ang paghago og edit niya. Why kitaon ba nga sa gamay ng revenue kay salamat din ko sa mga dili mo skip og ads no nga bisag bugbo lang ads dako na kay nang tabang no pagkakaron medyo hinay gud ang ako ang kuanon sa YouTube mo nang nawala ko gana mga ka-listeners. Medyo hinay piki na tas pang-load ani muna nga murag makawa og gana i-upload mga ka-listeners. Pero makonsensya sa taning nagsigig paabot sa sumpay mo na nga lugaran yapon ako ni kining nasugdan. Ako gyud ning humanon og upload para na malingaw gyapon wala binatong mga nag-atang sa sumpay ba. Ang pasensya kay mga ka-listeners no medyo dugay ta ka-upload nya medyo gilaay na pod kay ning hinay na ang views hinay na revenue maglisod na mga ka-listeners no ya paload pa ta mo tanay mangita pa ta sa mga live streaming nga mga labi na ni mga daang drama dako kay sa load dako kay kaon sa load nga gikapoy ko ka-listeners sa bagat tinod kinakapuyan isig sumay-subay ning mga live streaming lambad kay sa nya makawa jud gana mga ka-listeners. Pasensya kayo sa mga nagpaabot no o nagpaabot pag dugang drama. Maningkamot ang gipon ko mga ka-listeners nga makakita pag laing drama. Di lang kumusaad kay kay bagod. O kasure ba sure sa nakudaan kung makita og drama nga naa joy kung sa gamay ra nga episode ang nawala ba yan ato nang kuan trabahoon. So plano ko akong trabahoon tong kuan Nanay Rosa og kanang buak nga salamin kay naman ko i-files ana. Problema kay daghan lagi kuan po ni copyright labi na tong buak nga salamin pod. Kahanag copyright di pag-insert Mura nga mapugos akong edit na wala julain ka listeners. Manay lain nga drama ba. Kapoy kay editon gini daghan copyright. Lambad yes o labi na ni mga love story nga mga drama daghan kay music. Pero kung okay ra ninyo pwede ra gyapon kanang medyo mausab-usab yun ang audio nga murag di kayo makuan ba.
O tinaw, magyapon, kaya ito magtarungon. Mapo na mga ka-listeners, ako nang i-upload balik ng buwak na salamin o Nanay Rosa. Diri ani nga channel no kay naman diri man ko naka-upload ani gud sa katapusang sumpay ba. Sa Nanay Rosa katapusang sumpay na diri nga channel nya ang buwak na salamin ko naka-upload sa katapusang sumpay diri. So diri nako i-upload na. Manon sa lang nako ning duha, kining sorting di malasa o kining isa kong pilion. Nya dito sa Jankin Anuta matong plano nako ang no limit ang ere. So mangita pa kung lain kay basin makita pa taglain dai nga dugay-dugay na nga drama. Kumbati gyapon ta dito sa Jankin Anuta mga ka-listeners. Kung kita maglangan, paminawan niyo ang part 2 sa Kinsay Akong Pilion. Mapasasalamatan ug karon mga higala sa laing sumpay ning atong sugilanon. Kinsay akong pilion. Gaksanon ko be. Aron mawa ning katugnaw nga akong gibati. Nangurog naman ko. Unsa? Dali na gud. Pare ko gigda. Nga gaks ako. Tugnaw kayo. Di ka maluoy na ako. Tuparin ako gigda ba? Uy, nangurog man ka. Bebe, gaksan lang di ka, kadiyot. Nangurog bitaw ko. Nganong gilantan man ka? Tungod tingali nis panahon. Masahian ta hinuon ka. Unya na lang. Kundi na mangurog akong kalawasan. Mas may tingali maghubo sa karon. Mabatyagan gid ako ang imong kainit. O mainitan ang akong lawas. Maghubo ko? Gitrangkahan ka na nimong pultahan. Na, wara ba? Tagahiyo na. Kitingaling masudlan ta. Kadiyot. Sud lagi Dulce diha ay. Ayaw na lang pagsamok-samok nila nang kay gihilantan si Rabi. Girubo pa tong day Dulce aron maulian. Unsa na? Ayaw na lang pangutaan na lagi kay di man gyapon ka makasabot. Kaon lang ko be. Gutom akong tiyan. May pa. Ikaw pa'y lalaki nga nakakita sa hubo na akong lawas. Dali na. Tupad na ako aron mainitan akong lawas. Igo na ko magakos ni mo ha. Nangurog na magani ko. Dari magduda pag ka. Sige. Mutupad na ko ni mo. Dari be, unlan sa akong bukton. Mugakos mo ko ni mo aron ma-feel na akong kainit sa mga lawas. Aron ko maulian. Bantay ha? Sa may bantay ba? Waoy. Imong bukton be. Uy hala. Kainit ni mo uy. Ato na ta sa ospital na. Ayaw. Bawas lagakos na ako. Raf. Kahamot ni mo, Dulce. Kainit sa mong ginhawa uy. Kaksa ko gukot. Nga may patrong ka. Dili na ako makantos pa. Baala na gilantan ko. Dugay ko Dulce sa kwarto si Papa. Nagtambal pa to siya ni Rabi nang. Adto ko. Ayaw, gihilantan si Rabi. Ug tambalan pa siya ni Day Dulce. Dugay lagi. Ikaw bitaw kung hilantan ka. Dugay masakang tambalan ni Day Dulce. Paimnon man ko tambal god. Kadiyot Tingalig iya pa tong gihilot si Rabi. Dinhi ka lang ha. Ayaw pagsamok-samok sa duha. Dinhi ka lang. Ako paging unang lalaki na unang nakasuod sa mga kiyapoy.
Dulce. Mihila ka. Sakit pa, uy. Unya, mamaptos na yun ko nga wag pa ta makasal. Dili ko ikaw pasaktan. Pakasalan talaga ka. Kung sakto nagkikasidad. Asam ka? Mag-ilis ko. Ayaw na. Mula tingali kong kiilad, no? Sige, ilad. Nagpasakit-sakit ka. Aron matuman kitang imong plano. Wa day ka mahadlok nga mabughat ko. Nangusog bay ako Musamot ka di ka akong pagpangga ni mo. Angay lang, cute. Dili ka sakit ilakaw. Tingaling may buong si mama. Pas ba na tabi? Adon di ka na bati unog sakit. Badiha, uy. Maayon na lagi ko. Sige na. Atong usban. Atong kanahan ka na. Day, nahuwasan na sa Rabi? Nahuwasan na, Tiyo. Anong, mura mo kang nagtaki ang milakaw? Maklaro, Tiyo. Kung tutukan. Nabilwa mong gudang akong tiil. Paghilot na ko ni Ravi. Maudi ang nahuwasan. Nga nung may pahiyo man ka, Tiyo? Ay da, waoy. Day, nangitap dos mama ni mo. At doon ka ni konta kas kwarto ni Ravi, pero akong gipugnan. Muato na ba ko sa eskwelahan, ugma, Tiyo? Magsugod na yung klase, day? Magsusi ko sa akong schedule. Ansaon man ni uy, nga gilantan man si Ravi. Maayo ra to. Ansa? Ay, uy, ano mo naman ka-guilty? Unsa guilty, Tiyo? Ay da, kalimtin na to akong gisulti, eh. Unsa man, akong lugawan si Ravi o dili lang? Gilantan mo ka, ho? Ayaw na laglugawi, Tiyo. Ako na luto sa sudan. Nya, adto ka na matog sa kwarto ni Ravi. Ha? Nagsakit ko si Ravi. Kinahanglang imog yung atimanon. Tiyo, si mama ang akong gikabalakan. Ay, kabalakas mama ni mo, day. Ako rin mahibaw mo explicar niya. Nganong adto ka matug sa kwarto ni Ravi. Tinuod ka, Tiyo? Lipaya-paya niya. Oy, ako rin mahibaw ni mama ni mo. Di ko mo sugot, do. Nang, kinahanglang atimanon ni Dulce si Ravi. Gilantang gud siya. Nayayay ba? Iya pa niyang painog tambal. Dali, anak. Ma, ikaw lang ulit katog sa atong kwarto, ha? Di, lagi ko. Sige nang. Uban lang ka na mo nilab sa inyong kwarto. Dulce di ay. Ma, gihilantan man gud si Ravi. Kung dili mamaayo si Ravi, dili ta maka-shopping. Unsa na? Mamalit gud tagbag-ong sinina, good. Unya mo ni ka, Sam. Daghang munika ang paliton para ni mo nang. Aron doon na ni mo sangpit ni mo glula. Anong say mo? Basta palitan ko dagang sinina og munika, ha? O, lagi, ma. Sige. Kami lang binjo og lab katug atong kwarto. Ibalik na sa kusina, Dolce. Nahurot ni mo ang kanon og sudan? Hapit man gani wa ka binwi. Maayo hinuon. Kinanglang magpauli ko sa akong lawas, day. Aron, di ko mabughat. Ano ka man kaha matog? Angay kang magpasalamat ni Teo Benjo. Nga mitabang na kong pasabot. Aron, ikauban ko ni mo dinhi. Wa ka malipay? Saon sa? Nga, magtupad na sa ta. Ikaw, ha? Gihimo lang gini mong pasangil ang imong hilanat, ha? Bantay ba ya? Mabawas na ba ako? Hadlokon. Muna akong gipaabot.
Nganong ikaw may namalit og pan, Benjo? Gihilantan si Rabi, ma'am. Giatiman ni Day Dulce. Oh, mao ba? Benjo, unsa man? Nadawat gyud ni Ravi si Milay? Miamin gani si Rabi ni nang Milay, ma'am. Oh, maayo hinuon. Ay, salamat in taon. Nakakita ra gyud si Dulce og lalaki nga makahatag nilag maayong pagpuyo. Na-enroll naman di si Day Dulce, ma'am. Pero magdeso sila pakasal kay minor de edad pa man si Day Dulce. Oh, tuod no? O wa say mga ginikanan nga makapirma aron makasal gid sila. Magtinabangay lang tag-ampo, Benjo. Nga walang gyud magsamok-samok sa pagpuyo nila ni Ravi og Dulce. Okay ka na? Oh, Laday. Dili naman ko makabangon. Unsa? Mikurog ang akong lawas ang akong tuhod. Mauna. Patuyang mangkagod. Bisag kadlaw na mga blit pagyud. Bibi, agakon ka na ako sa pagbangon. Day, mukurog gid akong lawas. Ngano makani? Kadiyot ha, kutawan ti kag init ka gatas. Tingali gigutom ra ka. Tingali dili ka mo balik ha. Nga nugod intawong di man ko mobalik. Nahingawa ba ko si mong kahimtang ha? Dili ka magdugay. Sami akong kipati eh. Tingalig madiscourage na ako si Dulce. Tingalig makaingon siya nga tiguang na ko. Pero di pa bayagi ko tiguang. Dili gani matawag nga matured. Wa pa gani kong mag 50 anyos. Nga tiguang na. Nausap niyo eh. Ay ganig binuang diha, lawas. Oh, kasayo gud nimo. Akong kutawan og gatas si Ravi tiyo. Gigutom day siya? Tingali gigutom. Mikurog mo gud ang lawas gud. Tingali gimong gipakatkat og mayas kapayas. Ha? Hain may kapaya sa among kwarto tiyo. Bata pa gid day. Tiyo sad uy. Ayaw gud pag binuang tiyo. Ay, kani mo inday. Ikaw na kayo mapasangin lang kung dili makatindog ang imong Rabi. Kaya bawa kang gihilantan. Imo ba yung gipatuyangan? Magutaw na ko gatas tiyo. Kumusta man si Mama tiyo? Wa ba magmata-mata? Awa man day. Nagdug og silab. Ha? Gipahigda ninyo silab sa katri? Nga nang mahadlok man ka, nga limpyo mo sa itong irua. Humot mo gito na ako. Mubalik na ko sa kwarto, tiyo. Ako na nang ipainom ni Ravi. Ay, kadiyot kay ibutang na ko platito ang baso. Sige day, kay maglungag sab ko. Dali na, Rav. Imna na ng gatas. Maayo kay init pa. Dili mapasa kung dila na. Niya may kutsara. Nangita tingalig init ang imong tiyan. Wa pa gid matagbaw sa ilahan at akong tiyan. Mangita ginig-init nga gatas. Ayaw na lang gud pagreklamo, gud. Sige na. Gamitan ng kutsara. Murag ibalik to ang kusog sa akong lawas da. Gigutom de ko. Tungod lang ginas imong kahangol. Ikaw ba ito para og nindot og presko pag yung buwak? Hindi ka ba mahangol? Ay pagsipangatik ko eh. Atik, Lud. Nagtuloy ka nga basta na lang kumupatol og babae. Wa pag ka makatilaw. Dili ko mutilaw basta wa ko'y gusto sa babae. Nakagusto na di kag babae? Nakagusto. Ikaw. Sige gyud pangatik ko eh. Mao ni tinuod. Nga nang mibangon ka man. Wala mo ko hilanat. Mo trabaho ka? Mupahuwayon ako.
Naibaw na bitaw ang taga-opisina nga gilantan ko. Dinira ko sa kwarto. Aw, kitang duha di ay. Unsa? Oh, di mo na kumbiyaan. Unyag mo kalito balik akong nilanat. Manawag pa day ko nimo. Dini ka lang. Kadimandig sa dining akong pasyente, uy. Ha, sige. Dinhira ko. Mga pasmo gitang duha ini. Mugawas ka lang aron maghikay sa tong pagkaon. Ay kubya eh. Ha, hindi ay Dulce. Guana, nag-atiman pa sa iyang pasyente. Kadtong iyang papa. Papa karon. Ang iyang giatiman nang maoyang bana. Sanang ba na? Kanagong amahan unya sa iyang mga anak. Kanagong akong giingon nimong munika ba? Ha, kadtong palito na tong mga munika. Nahal, ay, o na lang nang. O sige na kauna. Gusto kog pan. Sus, nalimot na kog palit og pan ganihang sayo nang. Nagunahon na magud ko nga tingalig sayo mga on sila si Dedulce o grabe. Mautong sayo kong naglungag. Dulce! Uy, yung singgit-singgit niya, uy. Bakit ba yan na? Ni katubangan sa grasya. Busa ayo pag binastos. Tuwag yapon Dulce sa kwarto sa iyang papa. Ako siya nga to. Ayaw na nga. Ayaw yung pagbiya din eh. Tao na. Di ko. Atuon ako, Dulce. Dulce! Ma, gikan karon. Ari na ko matog sa kwarto ni Ravi. Di ay ko. Ma, dako na ko, ma. Gusto na ko makabaton og pamilya. Di ko masugot. Kung dili ka mo sugot, magkalagyo kitang duha. Sa mana? Magbuwag na tagpuyo. Kaya dadon man ko ni Ravi kanang ato na ko matog uban niya ba? Kaya magpakasal naming duha, ma. Oh. Ganun mihilak man ka, ma. Gusto kong kita ni mo, Perme. Mingahon mong kunimo. Kung gusto kang magkita ta, Permi, kinahanglang mo sugot ka nga adto na kumatog sa pikas kwarto. Ako di ay. Dini ka sa tong kwarto. Kaming duha si Lab. Ganahan man ka kanilab, ma. Ganon. Oh, kamong duha sila bang mag-uban ining kwarto, ha? Ma, ayaw na paghilak, ha? Og labi pang ayaw na gyud pagsinggit-singgit. Mamalit atag ilang mga gamit ni. Oh? O sa itong gisangpit ni mga rin ako? Ni, minubo sa hani. Kagilok. Unsa ka kilok? Dili ko ganahang mubundak sa imong ngaan kay pinangga kay ginako. Busa sang pikon tanan lang kag ni. Imo sad kong sang piton og ni. O di ba? Kinahanglan giday na? Kinahanglan gyud. Aron mo to ang mga tao ba nga makakita nato nga asawa ka nako. Asawa nga wa pa ta makasal? Ngano man gud? Sa sunod tuig magpakasal naman ta. Atong iatol nga inigtungtong gyud nimog 18 mo sa atong kasal. Tinuod, Ravi? Tinuod lagi. Sige na. Ing na sila si mama og tiyo nga mangandam kay manglakaw na ta. Aw, dali na nang. Ayaw palayon ako ha. Ako ro'y imong security guard. Ayaw gid sa ibuwag sa imong pananaw ha, tiyo. Unsa to? Tiyo mitawag na ako. Nagtiyo man si Dulce nimo. Magtiyo na lang sad ko nimo. Sakit pa sa kong hawak ana eh. Aw, unsam day imong gusto nga itahod nako nimo? Abay lang gihapon gud. Bala ka. Ni, manlakaw na ta. Una rong adlaw sa imong pag-eskwela. Gikuyawan ba ako? Desidido man ka mo eskwela. Desidido, uy. Doon na naging gasto na ako. Gusto gid ko ni nga makahuman ko kurso. Aw, ako nang ihatag nimo ni. Gusto gid si Ma'am Aida.
Dili tagit ko no kabuhian, kay grasya kahatod bay nga rin among duha ni mama. Wa sa kumagmahay pagpili nimo nga buhaton kong inahan sa akong mga anak. Umuhay akong tuyo nga ipagarbo ka sa atuon niyang mga anak. Bosa, pahumanon tagyog ka sa imong pag-eskwela. Salamat kayo nay ha. Wa ka magmahay nga mibalin sa akong kwarto. Wa uy. Ganahan hinuon kaayo ko. Maya no. Ikaw pa. Wa ka malipay nga may paray ko nimo. Nalipay. Nalipay ko no. Pero pintok og tinubagan. Ay na lang ko pagsigig reklamo. Maanad ka ra. Yan na si kasportahan. Murag doon na kayo kipaabot. Paabot bitaw ko Manolo. Unsa na? Dulce sad. Hindi dulce tay. Ay, may eskwela pas Dulce oy. Madugoy pa to siya abot. Mingaw na ko dulce oy. Wala sad mi tupad og higda. Ay na lang pagpaabot na nga magkatupad mo sa Dulce. Kay doon na siya papa. Da, ingon bitaw ko iya tong papa. Doon na papa si Dulce. Ay, hain man di ito daghan munika palit papa ni Dulce, ha? Tuwa sa imong kwarto nang oy. Unsa man imo tong duwaan? Di man mo tingog. Sige na ko gitik. Wag yun siya tawag lula. Munika raman to nang. Pero nakasiguro ko, may munika kayong hagwaon. Unya, mutawag ni mog lula. Nusama na, tay. Wait lang! Kisa may giingon sa ako sekretary nga nangita na ako. Doon na para ba ko'y gipaabot nga bisita na. Hi! Oh, Can I come in? Debra? Daan pagit ko nga ma-surprise sa kagyud ini kakita ni mo nako. Nganong niya ka man? Well, kimingaw ni mo. May mo ba? Ay kong kaksa. Tingalag doon na mo kalitog abli sa pultahan. Oh, akong trangkahan ng pultahan. No! Ay, kun mauna. Ayaw ko pogi nga mugakos ko ni mo. Gimingaw na ba ako ni mo na? Oh. Malingkot ko sa imong sapakan na. Unsa ba? May mo ba? Ano man ka? Huwag ka malipay, hindi na ato pa nakita. Nakalitan ko. Magawas na din eh. Dadon ko ni mo sa mabugnang dapit. Magsulti ta. Ngayon niya magkunin sa restaurant. Busog ko. Anita din eh magsulti. Romansa nga akong gipakapot kita ni mo. Debra, lahi na ang karon sa akong kinabuhi. Kaysa kiniad to. Nya, kay ikaw may akong gusto. Ka ba masayod nga nangita ko ni mo? Human ko ni mo biya. Gibiyaan ka na ako. Tungod kay ako na-discoveryan nga may lain kang boyfriend. Dili di ay pwede nga mamili ko. Kinsay makatagbaw na ako. Unya kay ikaw may makahatag sa kainit nga akong kikinahanglan. Mo nga akong gibawagan ng akong boyfriend. Og ikaw may akong gipili. Pero nawa ka. Gisakitan ko sa imong gibuhat. Dili na kumawa ni mo. Please ni atas public. Dakang tao din sa restaurant. Ingon bitaw ko ni mo. O doon magsulti sa mabugnang dapit. Dali na ko. Ay lang pamira. Dugay mang kape. Mingon na ba kaayo ko? Naka-order na ko. Ipaputos lang na. Wa pa man si Rafi. Ingon bitaw ko niya nga. Dili lang kukuhaon aron dili siya mahako. Namukos gyud. Unya karon. Wa sa din siyang giingon nga parkingan. Akong tawagan bi aron maklaro. Thank you. Wa ko ni mo daw isa akong gipangayo ni mo. Kabingaw na kay ko ni mo.
Debra, Naibawa ka ba? Nga sa diyang nasayran ko, aso ko ikaw makita. Murag di ko naglutaw sa panganod. Misabot pa yun sa diyang nakita ko na ikaw. Busa, dili ko usikan kini kayo na. Dugay na kayo kong nangandoy na ikauban ka sa kama. kadiyot lang. Kadiyot lang. Alita magtiwas og sulti sa kama ba? Dali na ba? Oh. Uy, Magipaabot kang tawag. Ako'y tupag. no. Ayaw hilabting akong cellphone. So, kung dili ka gusto nga ako'y matupag, press i-off ang cellphone. Nga naman to. May bakting naman o datong cellphone ni Ravi, pero murag ikalitog off. Tingarig na pislitan lang. Bahala na. Ako lang sa textan nga mo pauli na lang ko. Og dili na magpaabot niya. Satisfied? Lahi ka gyud, Debra. Kay Pao, mandi ay ka? Yang anong iba mong kong kibiyaan? Gisakitan ko. Sadyang ako mismo mo'y nakadiscover sa imong pagtraidor nako. Diya dayon, miyakom ko mubiya ko nimo. Mangayo kong pasaylo sa maong hitabo. But, I realized, ikaw gid mo ay akong true love. You don't deserve my trust, Debra. Unsa? I don't trust you anymore. Pues, buhaton ko ang tanan aron may balik kay imong pagsalig na ako. Ipatuo ko nimo nga gipasulan ko nga akong sa nga nabuhat. Dili na ko mabuhi kung wa ka, Ravi. Abot lang. Pero mahadlok na kung musalig nimo, Debra. Yehey! Abot na, Dulce! Uy, Day! Ikaw ra ko sa may pauli. Wa mong kukuhaan ni Ravi, tiyo. Nagsabot day mo. Siya rin namugos nga iya kong kuhaon. Unya, wa mo to nga. Giinjan ko. Nakada, Dulce. Uy, halama. Wara ba ko makapalit og pasalubong para ni mo, mada? Saon nga natagba mong kukugatang og sakinan, good. Imong papa di ay? Wa lagi ko to nga, ha. Musodon ako sa mong kwarto, ha, aron mag-ilis ko. Kalaguton na rabak ko. Ha? Kinsa may mong gikalagutan, Day? Kinsa pa? Si Ravi. Arang-arang. Tuwa sa CR si Debra. Mugawas ko aron manawag sa akong ni. Di mayong masayod si Debra may tungod di Dulce. Kaya tingalig iyan yung binastosan. Mudali ko gawas. Lain na sa ni mo ni, uy. First day sa akong klase, imo madayon kong kiinjan. Oh, ang akong cellphone. Nay, wala lagi ko ni mo kuha, Sorry kay niya. Padong na ginunta ko mukuha nimo pero gitawag ko sa kong sekretary. May meeting ko nung may samong president sa kumpanya. Wag yung ka manawag na ako. Wala ko'y time ni. Nasuko ka? Nasuko, ganiha. Pero, karon, wa na. Migawas lagi ka. Oh, kisa to? Kadiyat niya. Gitawag na ko sa among sekretary. Mutawag ko nimo balik. Bye! Oh, kikalit mag-off yung cellphone. Paray kundi ay ang ilang secretary. Kinsa man tong imong gikasulti? Dili sa importante nimo.
Magtago man ka. Kinsa man ka nga akong taguan. Kung dili pa ko importante para nimo, nganong niyaman to din eh? Ikaw may namugos. So? Milika lang ko sa iskandalo. May buwang manggawa sa ta din eh. Mubalik pa ko sa akong office. Wa pa ko matagbaw pa nimo. Gigutom ko. Ato nang kanon ang gidana tong pagkaon. May trabaho kong gibiyaan tungod sa imong pagpamugos. 1 hour na lang, okay? Ngano ka, uy? Oh. Ha? Ganiharam ko kang naglingkod sa lamesa. No, nang piling pa, Jud. Murag ni apas akong dunggan katong sexy nga tingog sa usa ka babae kod. Nagsilos ka? Ang no. Hapit na gud ang among kasal. Mangita pa gid siya glain. Sexy pa gyud. Oh, magpasiksisag ka. Aron, dili mabiyaan sa tren. O pag yung kukuha sa eskwelahan. Dili ordinaryong empleyado si Ravi. Busa, makapaabot lang yun nga busy siya. Iya unta kong sultihan daan. Aron dili ko matagbaw sa paghuwat. Unyag, kalit-kalit ang ilang meeting, be. Ingon man hinoon siya nga kalit lang ko nung nakig-meeting ang president sa ilang kompanya. Naor man di ay na. Busa kayo na pagtungok niya. Kinsa man tungok, tay. Apin na sa ning munyika, eh. Garaa, munika naman ko. Gwapa day ko, tay. Ay, guwapa, uy. Musang mo tigil ko gwapa, kung di na ka magtatay na ako. Unsa day ako tahod nimo? Hala, no? Ako may mutahod ni mo, kay magwang kag edad na ako. Nagmanang gugun mo. Pero, tatay man sa kanako, eh. May noon. Dulce, hain man imong papa. To apas trabaho, ma. Si Manolo, trabaho, sad. Na, hisgot na sang manulo da. Ang, mingaw man ko Manolo, be. Nag-away mo si Papa, ma? Pagbiya niya na to? But lang. Pero mingaw na ko Manolo. Niya ka day din magpuyo? Yes. Dali. Ipakita na ko ni mong apartment nga kong gipuyan. Sa sunod di gayon na lang. Gikapoy ko. Mas nindot nga mahapit ka. Aron masahian ta ka. Aron mawa ng imong kakapoy ba? Ayaw na, Dibra. Gituman ko na imong gusto. Sige na. Gawas na. Imo na kong gihingin lan. Tibok adlaw nga wa kumusul sa ko office tungod nimo. Siyaro, wa ka magin matagbaw? Gimingaw ko nimo. Gipangita tabaya gyud ka. Imo kong gipangita kay bakante ka man tingali sa pagkakaroon. Unsay bakante? Wa ka na boyfriend. Rafi, sukat sa mong pagpiya na ako. Gipati gid na ako ang kawang. Ikaw ang cutie ay mo ay makalipay na ako. O karoon nga nagkita tagpalik. Dili ko na gid ikaw buhian. Wa na ko maghandom sa to kagahapon. Naanad ako nga mag-inusara. Tingalig doon na ka nagipuli na ako. Ayaw gid ipakita ang imong gipuli na ako. Kay sigurado gid siyang mauwawan. Usa? Nagkailag kabaya na ako, Rafi. Dili gid ko managana pag pinastos basta masakitan ko. Unsa man? Doon na nakikipuli na ako? Nakakaon pa kong tagam nimo. Sa ato pa. You're still available. Okay. Fine. Buhato na ko ang tanan aron mawa ang imong takam. Sige na. Sige na, Dibra. Gusto na ko mapahuway. Ako raog ang akong katabang ang nagpuyo sa maong apartment. May mo gid kayo kang mapahuway. Doon na ko'y kaugalingong bay. Sige na, please. Okay, fine. Dili ka na ako pugson.
Thanks, happiness. Natultulan pag inidibra ang akong gitrabawan. May plano ra ba unta kong dadon si Dulce sa office na? Ilikay ko siya ni Dibra. Uy, hala! Ni Ana sini. Wata ko, oy! Hoy! Wata ko, apisag ko gawas! Gigutom ka na? Wa pa man. Kis-kis sila dahi. Paamin ako, ma. La, ano kasi amin ako? Kadiyot din ni. May dade kong mga prutas. Kalimot ko da. Ako na kuha. Tingali gikapoy ka. Gikapoy bitaw ko. Masahi ko niya, ha? O, sige. Kariyot, kuhaon sana akong mga prutas. Kumusta ang iyong pag-eskwela? Nabaguhan ko ni. Pero, narelax sa hinoon ko kay mga friendly man ako mga classmates. May noon. Paghubo na. Magpamasahe man ka. Kamao ka? Soy lang. Ni. Naunsa ka? Imo mong kukong gikakos. Ni. Hoy. Naunsa ka, uy. Kahugot ko ni mong manggakos. Dili ko makaginawa, ha? Guilty ko. Ha? Wa tamang ka makuha ganiya sa eskwelahan. Ay. Guilty sad ko. Nga naman. Tungod kay nalimot ko nga may trabaho man di ay ka. Gipatigbabaw na ako akong kahiupos. Naglagot ko nimo ganiha. Sorry, ha? Sorry sad nga wadayon ko makareply nimo sa imong text ug pagtawag nimo ganiha. Nagdali pagyud ko. Paray kon lagi ang inyong secretary, no? Ingon gyud ana ang mga sekretary aron madali ang among meeting. Amawa gid na ako, eh. Ha? Nga naman. Nagduda manggug ko. Di man ha. Ikaw ray gusto kong mamahimong inahan sa akong mga anak. Wa nay lain. Mao lagi. Naglagot pitaw ko nako. Ngano nagselos pag ko nimo. Pero basta makagusto ta, magselos man kita, no? Ay, sige na ni. Masahi ko. Buhiin ako. Imo man kong gikakos. Tuod, no? Sige na, paghubo na. Ako lang hubo sa imong gisulob, eh. May bagting ang imong cellphone, eh, oh. Si Dibra ang nanawag. Nga nang imo manggipawang ni. Kinsa man day nanawag nimo? Gi-off man ni Ravi ang iyang cellphone? May ring pa man unta to, pero kalit man lang napawang. Pero basin gikapoy ito. Gikapoy gitingalit maayo ang kanahan. Ang no, dugay na kud ming wa magkita. Kinahanglang magtagpaw gid ko. Ako siyang balikon sa iyang office, ugma. Hala nang! Imo manggihurot ang gidang mansanas ni Rabi? Lami man. Unya, ikikiparitan ana ni Rabi? Iya mga hatag ni Dulce. Hatag sa Dulce na ako. Ako hotdog kaon. Gay Rabi. Ibog di tatay. Kuha o. Usa lang ha. Ha? Kadagan pa na unya. Usa imong ihatag nako.
kaon niya, Dulce. Nagunahuna di ay ka ni Day Dulce. Tural, anak man. Ikaw kay tatay man, o salay mo. Maro ka nang da. Haskang sirtihan ninyo, no? Nga gikaoban ni Day Dulce si Rabi. Kani adto, tamates rin yung kanon. Karon mansanas na. May bagay orange o grapes. Unsa man numero kay akong pustaan. Unsa numero lang? Ingon ka, swerte. Unsa lagi numero kay ako pustaan. Pi, daog lagi dayon ta. Daghan pa gid ingon niya ako paliton. Gi. Saba din lang, oy. Bi. Tabangan na kagawin ng mga mansanas. Og hotdog ning grapes og orange. Kamao man day kang masahe ni. Masahiin niya ako ha. Inigabot na ako gikan sa office. Sure. Unsa man? Matuog ka na? Kaapoy mo gugo. Di lang ka mukaon? Bisag naglagot ko ganiya. Nagluto ba ko para nimo? Wa pa day mo mga on? Wa, uy. Kinaghuwat mi nimo. Mga on ko ta. Og iniguman na to kaon. Matawag dahin ko ha. Wa na'y problema. Kay magtuon man sad ko. Magsukad na ko ha. Guilty gid ka na. Nakasa ako sa kong hanay. Kinahanglang likayan ako si Debra. Ayaw na lang kukuhaan ni uy. Mahago ka na. Ganahan man ko. Ayaw na lang lagi. Nabitay na kang sakyanan nga akong kasakyan. Nanood ka no, nawa na ko makuha. Sa primero, oo. Pero nakasabot naman ko si mong kahimtang. Doon na kay trabaho. Anytime nga kinahanglanon ka si imong boss, dili ka makabalibad. Promise, di na ko mangindyan mo. Maglagot na sad ko nimo kung dili ka makatunga. Maayo man sad ko na makauli dayon ko kay may panahon manggod nga may panahon pa kong magtuon ba. Basta kuhaon ka na ako karong udto. Ay nalagpagreklamo. Bantay ha? Lagi. Hi! Debra? Oh, nganong imo man ang gilaka ng pultahan? Ano naman makakita inig ako so kiss na ko ni mo. Good morning. May mo ba? May mo ba, Debra? May trabaho ko. Ay, kung sa muka. Oh, okay. Muling ko lang ko si matubangan. Og nagsikik tanaw ni mo. Adto ka sa gawas paghuwat nako. Oh, nanumitindog man ka. Di ko gusto manglaka. Tingalig may kinanglano na akong bus. Di ko palan magsigig ako ni mo. Mahimo ba ayaw kong sa muka? Kaniad to sa diyang nasairan ko nga gilumpong minimo. Bisag sakit pero ako kang biyaan. Ibaw ka bitaw. Magipasulan ko na katong hikayuna. Sadyang wala ko makakita ni mo. Kibati kin akong sobrang kamingaw. Mibati kag sobrang kamingaw. Kay gipulan ka naman sa iyong boyfriend. O kaha, ikay gibiyaan. Ako'y mibiya. Sadyang nagpangita na ko ni mo. Rafi, I missed you so much. Manggawas na din, Nina. Usa? Adto ta sa akong apartment. Aron dili ka magkagasto. Abi ni mo no? Perti na kong basulang nga gitubayan ko ang imong paghasol ako gahapon. Di lang ko gusto ng iskandalo. Nalipay man sad ka. Wa! May mo ba? Gawas un adini sa opisina. Dili ko gustong masudlan ko dinhi sa akong boss. Nga doon ay babaeng nag-atang ako. Kinsa ba imong gikahadlukan? Ang imong boss o ang imong asawa? Usa? Kinsa imong gikahadlukan? Ang akong boss! Ang imong kahang boss? Ang imo di ang asawa? Wa pa ko'y asawa. O ba? Wa ka magminyo tungod kay naghuwat ka na ako? You do not deserve my love. Sadyang nasakpan ka na ko nga may laing boyfriend. Ni adtong higayon na. Gikasilagan ko na ang mga babae. Oh, come on. O saman,
Di ka mo gawas din eh. Kay pasudlon ko din ang among security guard. Aron guyoron ka sa gawas. Magkahimo ka ni ana nga rin ako? Ganun di man. Nakabalda ka sa akong trabaho. O sige. Pasod na din ang inyong security guard. Kay mag-wild sab ko. Mag-iskandalo ko. Usa? Nakaila ka na ba yan ako, Ravi? Dili ko managana sa pagpakauaw nimo. Sa paghimo din nag-iskandalo kung dili ko nimo tumanan sa akong gusto. Debra! Sige! Pasundan din na inyong security guard! Do it now! Nganong mambugos ka man? Wa na ko'y gusto ni mo? Unya! Kaya ako may dako gusto nimo. Oh, Ravi, gusto lang kong mamawi sa akong nabuhat nimo kaniadto. Promise, I will be good. I will take care of you. I will give you everything that makes you happy. Andam ka mutuman sa tanan kong gusto? Andam og takana. Okay. Ayaw sa muka ang akong pagtrabaho karon. Unsa? Nakatultol naman ko sa imong apartment. Muadtor ako. Really? Yes. Okay. Mugawas ko din sa imong office. At ko magpaabot nimo sa gawas. Adto ko huwata sa apartment, okay? Tingalig dili ka mo adto. Muadto lagi ko. Sige na, Libra. Tumana ba yung imong saad ha? Oo, lagi. Sige na. Kiss una. Ayaw pag binata, good. Sige na kay, daghan pa kong trabaho. Ako na like kiss nimo. Okay, magpaabot ko nimo sa apartment. Kinahanglang suguon ako ng akong messenger. Pagpabalhin sa akong auto. Dako ang akong pagtuong nga adto ra to mag-atang si Debra sa parking lot. Wa pa ko mataw kahapon, Ravi. Kinahanglang masiguro na ako nga maadto kagid sa apartment. Huwaton ko ikaw sa parking lot. Ay, salamat. Kalingkawas gid taon ko ni Debra. Makuha na gid ako sini. Di na siya mangluod na ako. Dili mayong masayod si Debra may tungod ni Dulce. Dili ko gusto nga may aguman sa akong ni ang kabastos o kaiskandalusan ni Debra. Oh, gipaningot man ka ni. Be, akong tapuhan mo ang tangbi. Nganong panington man ko nga aircon man ning atong auto? Ganiha ragod kang nagpaabot na ako. Naghuwat lagi ko pero gipaandar man sad na ako ang aircon. Tingali magpangita lagi ko sa sobra mong kamahuna-hunaon ha. Ako sad. Magpangita na sad ko sa sobra nimong concern ako ug ni mama. Ni igo talang kang ihatod ha kay mubalik din ko sa office. Ay, nay. Ayaw na lang ko kuha. Kung maunang dili ta magkadungan sa paniud to. Hago kayo ka. Okay, di na lang ko mubalik din sa office. Wabi ako mang luod ha. Maluoy lang yung kunin mo ni. Okay, sige. Magdungan na lang ta sa pagpaniud to karon. O murag sakto kasab. Usay kalit ra bang makig-meeting ang among boss. Di unya ko makapanangin nimo. Ne, ako na lang lagi pa uli. Dool ra bitaw. Og dali ra sa ko makasakay. Okay, basta di ka mangluod ha. Dili lagi. Dili kami ngauna ko. Manawag ko nimo. Mag-video call ko tando hagod. Okay, ingon anak na lang. Sa ato pa, last na lang ning kuha na ko nimo. Oh. Kuha ra ha? Oh, ha? Last na lang ning kuha nimo na ako gikan sa eskwelahan. Pero mo pauli gyud ka sa ato. Oh, unsa man di eh. Yun na, nganong nakasulti ka man ato ha? Mientras
wa pa ta makasala. Dili na ko kapugnan nga mubatik kahadlok. Nga mawa ka na ako. Hala, nanasad grapes, no? Apples? Ma, wa mi da kay igura man ko kung gikuha ni Ravi sa eskwelahan, good. Ay, kabala ka, ma. Karon inigpaulin ako sa hapon. Dadaan ko ikaw og daghang mansanas, grapes, ug orange. Yehey! Way hatag si tatay. Ala ka niya, ay. Oh, Nay, ayaw lang pala big spoil si mama, good. Tingali kung kami na lang, unsa na lang kaya ko ikahatag niya. Unsay kun kamura? Aritas kwarto, be. Hoy! Psst, huy, asa mong duha. Ay nang, pasak din na sila. Tingalig, maghimo na silang bunyika. Ay, tanak ko, be. Saon mo at manika. Tiyo, ayaw ko nang binuangis mama, good. Ay, dayo, ay. Ay na silang tagda. Bye. Pamalit mo si mama og suda na. Animal! Wa tini ang auto ni Ravi? Ha? Nailat kong Ravi da. Kitali niyang palhin ang iyang auto. Mabalik ko sa iyong opisina. Kinahanglan nga masayron ko. Kinsay gikabuang na niyang babae. Imo lang kung gikatulkan dayon gabi. Naiba ko nga manudya kay gud. Mao nang namawi ko. Sorry kabi ha. Gikapoy lang ko. Imo man ko kung gianad, good. Gusto ko makaanak dayon ta. Magbusyad-busyad na unya ko ini. Inag-eskwela na ako. Di ka mauwaw? Nga nung mauwaw man ko. Nga doon na may papa ang umaabot na tong anak. Oh, dili pa lang hinuon ta kasado. Sagdi lang. Hapit naman sab. Di ba hapit naman ang imong 18th birthday? Mga siyam pa kabuan. O igo sab. Inig panganak nimo. Magpakasal din ta. O basta. Inig abot sa imong legal age. Pakasal din ta. Okay? Ni, mahal ko nimo. Of course. Dalibi, unlaning akong bukton. Giingnan ka na nako. Nga napalgan ko na ang buhaton kong inahan sa akong mga anak nga mao ikaw. Bisag unsay mahitabo, kita paghihapon. Oy, nang! Naghana itong palit sudan tay, uy. Naapagid adobo. Init pa baragyad, lami kayo. Ang kada ko man tong kwartang kipadani bay Rabi, di akong gihurot pagpalit. Wa, jod ka palit pansit. Wag yung kapuli, nagsigig pansit lang. Atong sudan gani udo, pansit lang gihapon. Karon, di no lang, uy. Mandi na tag adubong baboy. Dato na tatay. Ay, di, pod. Di ay ta dato. Di ta dato ng nila, eh. Si Bay Rabi ray dato, nagkakwarta. Busa ikaw, ay kong supaka unsay gusto niya, ha? Wa man. Sugot gani ko amin siya nako. Nya sugot sad ko iya ko tawgon og mama. Kag garbusan di mo nga iya kang mamahon. Tiguang pa man na sin nako be. Uy, di, uy. Pataka lang nakasulti nang, uy. Sa di ay. Bata pa na si Bay Rabi, kay nimo. Tiguang man na siya dulce be. Dili tiguwang nang. Maguwang lang og edad. Tanawar ko na si Bay Rabi. Oh, tawa. Formal. May muda og damit. Edukado. Og labaw sa tanan, ikang ilang nga iyang ugangan. Unsa na? Unsa na? Katugod imo gisulti. Unsa to? Hala, no? Kadagan sa akong gisulti? Bugo gyud ka tatay da. Kaon ko be. Gutom na ako tiyan humot kayo adobo. Kaon ako be. Aw, nahala.
Lingkod na diha. Kay andaman ti kag pagkaon. Animal ni si Ravi. Wa mo balik sa iyang opisina. Matod pa sa kumagi pangutana din nga empleyado. Dili sila makasiguro kung mo balik pa ba siya. Nangutana sab ko sa mga empleyado din eh. Hangtod na ang guard sa address ni Ravi, way manghatag. Usban ko siya tawag. Uy, hala. Unsa naman din yung oras? Nakatawag sa dinon ko kapilta. Ne. Dili ka mo trabaho. Oh. May bakting inyong cellphone. Tingaligi ka ni sa iyang office. Ako lang tubagon. Ayaw. Oh. Nagmata na day ka? Ganiharang may bagting imong phone. Tingali kang opisina mo'y nanawag. Oh. Nga nang imong magipaw ang imong phone. Ako na silang giingnan nga di ko patugaw. Ila kong gihago gahapon da sa among meeting. Usa na ngayo kog bakasyon, bisag karon lang adlaw. Mahimo day na? Nganong di man mahimo. Dali na, balik sa pagtupad ako. Sige lang tagtupad, ani. Walang tay paniud tuhay. Gigotom ka na? Busog man hinoon ko, pero may basta makakita lang ko nimo. Ikaw mo tuo? Mito. Ingon ka, napalkan mo na ang binuhat nga buhaton mong inahan sa imong anak. Pero bisag ka usa, wag yung ko makadungog nimo nga may padayag kag love na ako. Wag yung ko makadungog nimo nga moingon ako og, ne, I love you. Unsay bugat? Ang feeling o ang puong lang? Mas bugat ang feeling. Mituo ko nga action speaks louder than words. Oo, Dina. Gusto mo gani kong magsigilan kong kakos mo? Hasta sad ko. Di man niya lang yun. Wala ang binuhat nga importante na ako ning higayon. Ikaw ra. Karon na di ay? Hangtod sa hangtod. Forever. Kiayo kag seminar ni Ravi ang iyang mga empleyado. Bisag ang gwardya wa may bawain magpuyo si Ravi. Imposible. Dili ordinaryo nga empleyado si Ravi. Sir, kung isampit niya sa mga tao din eh. Well, sa bagay, sir o ma'am na maisampit ag respeto sa ilang mga kaubanan. Pero, may kaugalingon siyang opisina. Nakasiguro ko nga dili na mo balik si Ravi. Og ang labing siguro, naglikay na siya nako. Dili ka makahimo sa paglikay nako. Kung babae ang hinungdan, nganong imo kong gilikayan, magmahay ka ng papayakana. Ako ka lang, Ravi. Ako ka lang. Ma'am Aida! Uy, Dulce. Kumusta ka na, uy? Okay kayo, ma'am. Salamat, ma'am, ha? Oh, nga naman. Imo gyud kong kitambagan nga dili na buhian si Ravi. Abi ni mo, ma'am. Nag-eskwela na ba ako? Oh, maayo hinoon. Nalipay bitaw kaayo ko, ma'am, nga wa ko masayop sa akong desisyon. Buotan og mahuna-hunaon si Ravi. Nalipay sab ko sa kasayuran nga imorong gisugilon ka nako. Unya, okay ra nimo ang kaistrikto ni Ravi? Okay, ragid kaayo, ma'am. Ingon ana ang ginayang kinaiyagod. Pero, mahuna-hunaon ba agad siya?
Mutahod na gani siyang mama ni mama. Og mo amin pag yun. Oh, mao ba? Nadawat gudi ay niya si mama nimo. Dili man ko napagbuot ni mama nga maingon siya ni Ana. Ang angay ko nung basulon, ang akong amahan. Ang wapat na masayod kon unsa gay katarungan nga nung mibiya ang imong amahan. Busa, ayaw wad ang imong pagtahod sa imong amahan. Dili man kun maingon ana si mama kun wa pa niya biyahe. Mausab. Pero sagdi lang, nadawat man kaha siya ni Ravi. Nadawat, mama. Kinahanglan hatagan gud nimo sa imong pag-atiman si Rafi. Aron wa siya'y mahayan. Maogyot, ma'am, uy. Ay, tagsa na lang yun tang magkita. Maulay ki, ma'am, uy. Mayo gani ron kay wa mi klase. Hinungdan nga, midali kong bisita ni mo. Gimingaw sad ko nimo og kining bake shop good. Mahandom yun nimo kining bake shop. Kay dinhi baya mo magkita og magkailan ni Ram. Tinuod yun, ma'am. Ay, tuod. Unsay nahitabo sa inyong kasal? Nagparehistro na mi, ma'am. Pero unya ra lagi mi makasal inig birthday na nako. 18 naman unya ko. Ma'am, usabi ka sa mo sponsor, ha? Ay, okay kaayo, oy. Unya, hatagan sab ka kwarta ni Rabi. Iyang ihatag na ko ang iyang payslip, ma'am. Ang tibuok yun yung sweldo. Kabulahan mo, Dulce. Maayo lang lagi, ma'am, uy, nga dili siya maparehas akong amahan. Nga mukalit lang sa dugbiya. Pag-ampo, Dulce. Pangayua sa kahitasan nga di matintal sa lain si Ravi. Hala, dagan ining pana. Busog kaayo ini akong tiyan, Dulce. Dito ni sa bake shop ni Ma'am Aida, ma. Katugong akong kitabahoan kini adto. Mi adto day ka, day? O, tiyo. Kaya gimingaw magugko sa bake shop. Og ni Ma'am Aida pod. Sige ba yasing pangumusta ni mo, day? Kana magkita mi. Lami adjud pan, oy. Tay, kaon ka. Ay, makaon, uy. Pero, di mo kakahurot na nang. Horot ni, oy. Imo ning mahurot. Mahurot ni namang duha ni Labrador. Bangkong na. Pamilin sa duy. Ma. Bili si Ravi sa pan, ha? Kay bao baya ka. Ganahan siya sa pan sa bake shop. Pamilin, ha? Basta na ay mabilin. Alatingo, kay. La. Nanawag si Ravi. Ay, kadit ninyo, ha? Sige, day. Oh, nga nabiya man si Dulce. Suko siya nako kay dili nako binlan ihang papa. Tingalig, importante ang ilang panasultihan ng. Bibit, guys ko panti. Atagi Labrador, ha? Ni, ayaw pagluto para sa atong panihapon, ha? Nga naman. Mag-celebrate, ha? Imo birthday? Dili, oy. Unya, nga naman celebrate man ta. Hatagan kong promosyon, ni. Ako na yung manager, unya sa among kumpanya. Tinuod ka ni? Yes. Oh. Nalipay ka ba sa baong promotion, eh? Siyempre. Pero, uwa lagi tulo sa kalipay ang imong pagpaybaw na ako. Ay, may mo ba? Ayaw na lang question na ang tono sa akong kinultian. Ang importante nga gusto kong kamo mo'y ako ikauban sa akong promosyon, sa akong kadaugan. Bitaw ni, ayaw na naguna-una ang akong reklamo. Nalipay gid kayo ko nga imo gid migihatag pili. Unya unsa man? Mga mi sa imong office? No. Muli ko diha aron pagkuha ninyo. Pag-ilis na lang daan, okay? Yehey! Ilis na sad ko. Soroy na sad ko. Ma, kung tuan na ganito sa restaurant ba, mulingkod lang ka ha? Unya mo kaon. Hala, mukanta di ay ko. Nang milay, tumana lang ang hangyo sa imong anak, ha? Mulingkod lang ka, di ka magkiat. Mukanta unta ko. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Papa. Nindot, no? Ma, wa man kayo nag-birthday, ma. Dili sa birthday ni Ravi. Oh, di ay. Day, ganun ang tumunta sa restaurant mga un. Gihatagan man gud og promotion si Ravi sa kompanya tiyo. Mo iyang gusto nga kita iyang ikauban sa iyang kadaugan. Tinud-an na gud ang tinguhan ni Berabi ni Muday, no? Wa gyud niya ikawasin ng milay. Mao na hinungdan tiyo. Nga suklian ko gid ang kaayo ni Ravi nako. Dili ko pasudlon. Sorry ma'am ha. May order gikan sa general manager nga di mo pasod og di gyud empleyado ning mao kompanya. Kaysa inyong general manager. Anong utara mo ka ma'am? Aron ako siyang pahibawon. Nga ako mo'y pangasaw-ono ni Ravi. Sorry ma'am ha. Igor mi nagtuman sa mando sa taas gud. Nagani ang memo mo. O amo gining tumanon. Abi na mo. Ay labi ha ma'am. Amo ning ipapilit dia sa bulletin board. Huwat lang. May ko itaod. Ihakit ki kong Ravi. Dili na di ay ko makasayon-sayon sa pagsuot sa iyang opisina. Pues, magtigi ta, Ravi. Kinsay kahit na tong duha. Ready na kuno sila. Nakailis na sila og nagpaabot nga akong kuwaon. May noon. Nakasiguro ko nga malipay gid sini. Ravi? Si Debra, kinahanglan makasakay din ko sa auto. Ayaw mo ikiya si Ravi! Dili ka na makalitay na ako! Ravi! Ravi! Aliman! Wala ko maakti si Ravi! Magmahay ka ganyan mo gibuhat na ako! Salamat nga, huwag kumabti ni Debra. Kinahanglang may buhaton ko. May makabot kong solusyon ng pagsamok-samok ni Debra sa akong kinabuhi. Dili ko makatugot nga mawa na ako ang promosyon. Dugay ko na niyang gipangandoy. Mas karon gyud nga maangkon ko na ang maong promosyon kay doon na ako'y gitagan-an nga pamilya. Sure ka nga imong paubanon si Mama? Nganong imo man kong gipangutana? Nahibaw na ba ka sa diferensya ni Mama? Dili sab mahimong ibilin siya dinhi sa ato. Santag kita, mga unog lami. Ato siyang pamilya ni, usa kinahanglang iuban nato siya. Bantayin lang yun ninyo siya, ni tiyo nimo. Bahala ka. So unsa pa may atong gipaabot? Manglakaw na ta. Tingali gipanggutom na sila. Kita rin mga haon din, he? Maadlo ka man kahanga makasa sa mama nimo. Inungdan nga function room ang atong gikuha. Mahal ang bayad ini. Dili makuhaan ang sweldo nga ihatag ko nimo. Promoted na god ang imong bana. Dapat lang nga doon na tayo privacy. Mao giniganahan ako nimo. Samot ko ang akong love nimo. Ala, kiss-kiss silang duha. Ibo ganang? Kiss had ko, be. Ma, tarong og lingkod, ma, ha? Tarong bitaw ko. Naghiwi, di ko. Bida din mo nang moy. Murason bagiw ka. Ay naglihok diha good. Saon na ko pagkaon. Niya na paingon nga niya ang atong order, oh. Oh. Kisay mo nakita ni? Abi na kung kauban ako sa office. Okay, niya na atong pagkaon. Mag-pray una tanin nyo, ha? Uy, nang! Yun sa magun na yung putos. Imo mo nagikumot. Kaon pa ko. Lamay kaayo atong gikaon gani, ha? Ha? Wa pa ka mabusog? Buot day ka. Tingalig, di ka niya kahilisan, ha? Ay, lagi pagbuot.
Hilis man ni sa kong tiyan. Gusto po gani mo kaon akong tiyan? Sige. Mga untang duha. Inayon ang tingog di mo. Ay, pagkatawa. Tingalig, madunggan unya tang rabi. Suko di ay siya. Di bara. Ang nakaparat lang ini, kay way kanun. Asin lang. Unsa? Ingon man kaparat. Di ko atag asin aron mawa ang parat. Malingaw gikunin mo nang, oy. Sige. Husto! May baho pa man di ay. Magsukat gwa. Ay lang kusga ang imong tingog. Anong nanggakos man ka? Nalipay lang kayo kasi mong gibuhat. Wa ni mo ikauwaw si mama. Ni imo sang inahan. Naingon siya ni Ana tungod sa sobra niyang paninguha nga mataw ka. Ingon si Ma'am Aida. Dili ko angay kasilagan ang akong amahan. Nganong masilag man sad ka? Gibiyaan magud sa akong amahan si mama. Umaanak pagid si mama atong tayma. Husto si Ma'am Aida. Dili ka pa angayang masilag sa imong amahan. Kaya wa ka pa mang nasayod nga nung mibiya siya. Unsa imong kalibutan nga may nagbinuang sad niya. Gipariglahan si papa. O namatay mo nang wa na mo balik. Wa lagi ta may bawo. Manang sakto si Ma'am Aida. Dili ka angayan nga masilag sa imong amahan. Kung mamabtos ko, mukalit ka sad kagawagtang. Nganong mawagtang man ko? Nangandoy man gani ko nga makabaton og liwat gikan nimo. Unya mawagtang na hinuon ko. Labaw pa hinuon ka na akong pagkaon kung magmabdos ka na sa atong anak. Unong gibayagid ko ha, kung mamabtos na ko. Ihatag ko ang tanan mong gusto kung magmabdos ka na sa atong anak. Gwapahan ng milay, Gwapa ko, tay. Sasay! Di na lang kagwapa, oy. Sige man kagsangbit akong tatay. Matiguan kong dali mo, ano? Sagdi lang, good. Gwapa ko, tay. Na lang, oy. Bago man niya ako sa nina, tay. Pinalit ni Dulce. Butan kay Dulce, no? Swerte ko ganang. Nga nakaanak kagparehas ni Day Dulce. Buutan na, mahuna-unaon pag yun. Swerte bigyo ganang. Kay nakaban na og mahunaw-naon sa si Day Dulce. Si Bayrabi ba? Bati jud Manolo, oy. Nang, huwag mong kakalimut ni Manolo, no? Namiya man siya, be. Kung mabalik si Manolo, kaila pa kaniya. Kaila? Dugi naman siya wapakita ni mo. Sao man ni mo pag-ilan niya, be? Yang tingog. Kay nundong ba kasi yung tingog, nang? Kay numdum lagi. Buguasad ni mo tayo, oy sige man sad ka pangutana. Na, ako na hinuoy bugo ini. Bantay ha? Di gani kakailan ni Manolo inigbalik niya din he. Ipapaghuta kag maayo ni Labrador ha? Balik si Manolo? Hala, hain man siya. Dali, tay. Ato na to, Manolo, tay. Ay, birahan na. Ayo, sus nga akong short, oy. Ay, mo man yung gibirag maayo. Ato lang kita, Manolo ba? Ay, wala gis Manolo, oy. Nangutan mara ko nimo kun makaila ba ka niya kung mabalik siya? Sumbong ka, Dulce, ha? Look mo! Ano ka? Away kong tatay, ay. Watuday! Away siya ko niya. Di ko niya dadoon ni Manolo. Unsa? Tiyo, nahibaw ka nga niya ang akong amahan? Ay, day, oy. Para nangutan na ko kung unsay ilhanan nga mailahan niya sa Manolo. Ang iya ko nung tinggo, matod niya. Unya, namira na yun, kaya doon na mas Manolo. Ma, ayaw na pagsigig handom sa way ayo na kong amahan, ha? Nabuhi ta nga wa siya. Busa, dili na ko gusto nga magsigi kapag huna-huna niya.
Mangita na sa kuglaing kaparkingan ng akong auto. Nasakpan gini Dibra ang parkingan na para. Huwag nga lilayang gibuhat ni Bayana. Gawa sa sigig paniid na ako. Gusto. Ano lang na ako iparking sa gasoline station. Unya, mag-taxi na lang ko paingon sa opisina. Ganong nagpakita pa maning babayana. Nagtuog itingali ning tawhana nga ako'y mahimo aron dili siya makalikay nako. Kibuguan ka di ay nako ha, Ravi? Pues, makugang kagyud sa akong nasayran. Dili ka na makalikay nako. Dili ka na makalikay nako, Ravi. Dili na. Hasol ni akong gihimuda pero kinahanglan ako ning buhaton para makalikay ko ni atong Dibra. Hello, Ravi. Uy, Nagtuo ka na agad nga dili ta magkita, dili pa? Dibra, mahimo ba? Nagdali ko. Ayaw kong likay eh. Puy, iko! Nahibaw ko. May promosyon nga nagpaabot nimo. Usa? Dugay mo nagipaabot kining maong promosyon. Pero, maangkon ka nimo kung mag-iskandalo ko din eh. Dibra, ikay nakasa sa tong relasyon. Busa nga nung ako may imong hasulon. Miuban ka na ako sa una kong pag-ani din eh. Imo kong gitagpaw. Imo kong gilipay. Sa ako ba? Kung nagpangita na ko sa imo mga bukton, nga hugot kayong migakos na ko. Sa imong mga ngapil, nga hapit na lang pang-iton ang akong mga ngapil. Nakalitan ko niya tong higayon ha. Pero lumalabay lang ang maong kalipay, Dibra. Tungod kay dili ka ang babae nga buhaton kung inahan sa akong mga anak. Sa ato pa? Musugot kang mag-iskandalo ko din eh. Oh. Isigit ko din eh sa inyong kumpanya nga human ko ni mo pahimusli. Imo kong gibiyaan. Ikay mibiyaan ako! May mutuo ka ni mo? O saman, sugdan ko na ang pag-iskandalo? Ha, Ravi? Malipay kit sinikon. Ako siyang tawgon. O pahibaon ako nga mabtos na ko. Daan na kong nagtuta. Pero gusto lang kong manikuro pinaagi ng pregnancy test. Ako nang tawgon si Rafi. Naghasol ka lang gid pag-parking sa laing lugar sa imong sakyanan. Kay bahaw kakit na ako. Maayo ka ayong maniid. Di ka bagid makasabot sa akong gibuhat yan mo. Wa na ko'y gusto ni mo, Dibra. Nganong may uban man ka na ako? Aro di ka magbinastos o mag-iskandalo sa opisina. Tuod kay nag-apas ka sa imong promotion? Dugay ko nang ipangandoy ang mga promosyon, Dibra. Busa ako gining ampingan. Pero kung imo kong likay-likayan, dili gini mo maangkon. Unsa magay mong gikinahanglan ako? Ikaw? Ikaw mo'y akong true love, Ravi. Mahimo pa. Ay gugaksa. Nagsigig tanaw na tong driver. Tingaling mabangga ta. Asa lagi ko ni mo, Dad? Sa dapit nga magkaistorya tag maayo. Ang akong gusto nga atuta sa mampuk ng dapit. Dili. Oh, okay. May pagmudiretso ta sa apartment. Dito, kay bayranan. O, maandaman ka pa na kung lami ang pagkaon. Wa ko makinahanglan yan. Gusto lang ko matapos na ang imong kabuang. Matapos lang ning akong kabuang, Ravi. Kung dili na ko ni mo likayan.
Ang imong cellphone. Ambi, ako ito na okay sa inadawag nimo. Ayaw pang hilabot. Uy, mura makituyog off ang cellphone. Uwa ka makita nini ang akong tawag. Nga naman kang gi-off man nini ang cellphone. Excited na unta ko mapalita sa akong hani nga maptos na ko. Nga natuman na kid ang iyang pangandoy nga mamaptos ko. Pero, gi-off man din niya ang iyang cellphone. Nahiubos kayo ko ni mo, Nate. Buot ipasabot ini. Nganong ni ako ni mo dada sa sementeryo. Aroy pa matuod nimo. Nga patay na nga akong pagbati diyan nimo. Ayaw katawing akong gisulti. Kadali ba daw usab sa imong feeling nga rin ako? Bago paghanit ang nagkuyog. Bago pagani ko nimong gigakos o gugot kaayo. Gilips to lips. Ngapit na lang gani pa ako ng akong ngabil. O kapila ka makigtagay sa kalipay uban ako. Unya karon, kida ako nimo dinhi aron ipamatuod nga patay nang imong feelings nga rin ako. Kay mao nay tinuod. May lain magbabae nga gihatagan mo sa imong kasing-kasing? Wa. O nga nang may bati ka magkatalaw? Dili ko talawan. Pero di na ko gustong sakitan kay napakyas ko. Ravi, come on. Nagbasol na ko. Sayon na kayo ng litukon. Imong gipa-feel na ako nga nagkinahanglan kagihapon ako. Lalaki ko. Tao busa daling matintal. Pero lumalabay lang maong kalipay kay wa ka na diri nako. Diri sa ako nagingon nimo. Nagbasol ko. Nganong giubanan ka nako. So, wa ka mahadlo nga mag-iskandalo ko sa inyong kumpanya? Buhataon sa gusto nimo buhaton. Kay wa gyud ko mahadlok. Ang promosyon gihatag nako tungod kay deserving ko. Wa isaad nako ang maong promosyon. Kay gitumanan ko sa kapritso ang usa ka babae nga way baruganan. Oh, okay. Dili ko ikaw bugson. Pero, wa ka na magpasabot nga may surrender na ko sa pagbawi nimo. Gihatagan ta lang kag chance. Shit! Ayaw og shit! Takit tingalig mag-wild ko! Gihatagan ka na ko gigayon aron huna ko naon pag-ayo. Unsay imong buhaton aron muhunong ko sa akong tinguha sa pagbawi nimo. Nitagam na ko! Busa di na mahitabo ang imong gipangandoy. Wa kay bawion kay wa ka makaangko nako. Kinahanglan mo balik ako sa opisina. 1 week. Unsay 1 week? 1 week ray akong itagal nimo. Nayabag ka? Ako na hinoy mong gitagalan? Nagkaila ka na nako. What Deborah wants, Deborah gets. Shame on you! Tay. Ano nang? Ay, pita! Anong itubag mga anak ko eh? Tubag yun ka na ko, tay. Kay singgit o niya kog sunog. Unsa? Tay, luoy lagi ko dulce. Kaya nga naman si Day Dulce nang. Nga nung naluoy man kaniya. Nga nung nang, uy. Hilak lagi siya. Imo siyang giaway. Wow, uy. Hay man siya. Uy, tanaw sini-sini. Kung sabay sini-sini. Dito, good, kanan doon ay mga tao. Nagtanaw sa TV. Ambot lang. Wala mo klaro lang, eh. Bibi, ako doon si Day Dulce. Akong susihon kung tinuod ba siyang mihilak. Robbie! Huwat ako, oy! Mamiyak ka man, good!
Paitay ning watay sakyanan eh. Si Dibra may akong pasakyon ng gipara na akong taksi. Bay, kanang nagdagan nga babae ba? Mo'y akong pasakyon ng imong taksi ha. Inigsira na ako sa pultahan, padagan na dahil ng imong taksi ha. Sere akong pasakyon. Ni-ampli to. Imo na sukli na. Ravi! Mamiyaman lang ka! Sige na, sakay na sa taxi. Ikaw di ay! Musunod ko! Sige na! Sige na, sakay na! Sakay na! Ay! Ay, para! Para! Kailangan mo kapalayo dahil ko din eh. Nga mo magipadagan ni taxi nga! Wa pa makasakay ang akong bana! Imo tong bana. Ako! Ingon man siya isira ning pultahan padaganon dahil ng taxi. Hindi, ako gituman. Dili maganiha ka naman akong giingnan nga ibalik ang taxi! Labi siguro, ay wala to ni mo yung bana dito. Yun na, asa man kala ko ihatod, ha? Sa impyerno! Nag-always mama ni mo day nga mihila ka. Nahibaw di si mama nga nagkilakot iyo. Nahibaw, uy. Siya ba nagsulti na ako? Naluoy ko na siya ni mo kay mihila ka kuno. Taon sa ni mama, uy. Kung wa pala diferensya si mama, nakasiguro ko nga mapinanggaon kit siyang inahan. Klaro jud ay. Karon gani o nga muli ko siya. Magunahon na pa gani siya nimo. Naglagot asad ko ni Tiyo. Kinsa? Ni Ravi kud. Naglagot ko niya. Bantay lagi di sa uli ako ba? Ako gid si kawayon ba? Unsa naman sa ni Bay Rabi, be? Wa ka niya kawa sa eskwelahan? Dili, uy. Unsa man di ay? Wa nito bagang akong tawag. Tingaling na pislit na lang niya, mo itong wa matubag. Wa din mo tawag balik. Hindi pa akong lagi ang cellphone. Sure jug ka? Klaro adto. Nganong ka man siya manawag na ko. Mo return call na ko. Ibag di mong cellphone, no? Tanawa na yun kasi nanawag ni mo. Tingaling, imo na nang ne. Uy, hala. Sinegi dahil tinutan na Tiyo. Huwag lagi ka maglagot. Niya na eh. Imo ba yun ang tubag ko niyang tawag? Hello, Nay? Nay, mabdos na ko. Unsa to day? Mabdos na ka? Yan na. Unsa to? Nadas mag-imong ni day! Nay! Ay, day! Ay, pagdagan day, oy! Mabdos mong ka! Tingaling magulay mong gisabag, day! Unsa? Nay! Bay! Oy! Ay, pagdagan! Nay! Nga naman to, Nay. Nakalitan ko sa imong gisulti. Natumban na ako ang break. Tinuol ba itong imong gisulti na ako? Nga mabdos ka, hani? Lagi. Wait! Imo mo kung gialsa. Hala! Gugos niya Dulce ay! Hala mo ra magmunika! Ampingan na nato ang imong anak, ma. Kay daanan niya ang imong apo. Thanks, ni. Ibutang na ko ni. Adto ko ikaw ibutang sa atong sala. Dili ko mo surrender sa pagukod ni Ravi. Imo kong gihakit. Pwes, dawaton ko ang maong hakit. Bawion tagyod ka. Sa may mong gustong kanon, ha? Ni, gusto ka mukhaon og lami? Sultay ko kay ako din paliton. Klagot na ba ko ni mo kaniha? Ha? Nga naman. Nanawag man ko dayon ni mo. Sa dihang nakita na ko ang resulta sa pregnancy test. Miring man gani unta to pero kalit lang kapaong murag off. Oh, ha? Kuha ni, wag yun ko masayod nga nanawag ba day ka. Wa may miss call sa akong cellphone.
Nakahilak man gani ko. Mihila ka? Sorry ha. Wagi ko mahibaw nga nanawag di ka. Aron ba pahibaw undahin ko? Suko pa ka na ko, ha? Wa na. Kayo mo naman kong gialsa. Excited gid kay ko ni. Mao ganing dali na akong natumba ng break. Dili ka mauwaw? Unsa may akong kauwawan? Magbusyad-busyad na unya ka sa imong tiyan, ineskwela nimo. Nganong mauwaw man ko, nga doon na may daddy ang umaabot na kong anak. Kana, ayaw gyud kauwaw ang atong anak ha. Total, magpakasal man gyud ta inigabot sa imong birthday. Idungan kini sa akong birthday ang atong kasal ni. Unsa man di ay? Atong idungan. Aron di gid ka malimot sa atong kasal. Pinangga giday ko nimo no. Misamot ang akong pagpangga nimo nga daanan nimo ron ang una natong liwat. Busa pag-amping gyud ha. Of course. Ayaw pag pinarihas akong amahan ha. Ha? Tingalig mawasad kagalit. Inigpanganak na ko sa una natong anak. Gipaabot ko ang naaron sa imong sabakan ni. Busa imposible ang imong gikahadlokan. Dali. Ato tas kwarto na. Oh. Hala. Nga naman ka? Maiguon niya ang atong anak. Atong pormahon ang atong anak. Ni, mabtos na ko. Pero hangtod karon, wag yung ko makatungog nimo nga moingon kag I love you. Action speaks louder than words, magka. Di ay no? Timani lang. Ikaw ra ang gusto kong mamahimong inahan sa akong mga anak. Lula. Naunsa ka, Lula? Ala, ninduta dayon ng lula, no? Ganahan kang sangpiton og Lula na? Di ko ganahan kay mo tawag na kog lula. Nga naman? Hoy, angay. Tiguwang naman ka. Yahak na. Gusto ko, kanang Monica mo tawag na kog lula. Ganahan, kaay ko. Mamili sab ka, no? Pero, di man tawag na kog lula ang Monica nga pinalit ni Dulce. Ayaw ka gool nang. Mga siyam kabuwan gikan karon, doon na mo tawag ni mog Lula. Saan man ako pagluto, iniran para mong panihapon. Nga nagakus pa manin ako ni. Murag, nakatuok ra ba ni siya da? May bagting ang iyang cellphone. Ako baka ning tubagon? Ako ang tubagon ni mo cellphone. Nga nang imo magi-off? Ay, isagwa na ko sa office, sige lang gyapog panawag. Ikaw may gusto kong atimanon kung niya ako sa ato. Nga nagod in taong ako may imong atimanon. Kahimsog na ko, Naana nimo sa imong sabakan ang atong baby, okay? Busa kinanglang dili ka na mulihok. Tingalig, madakin askaw niya. Jesus, baya ining tawhana. Ay nagreklamo ni, okay? Magkuhaon niya tagkatabang ha. Aron, mo na yung mangumpra o muluto sa pagkaon. Og ako, magunsa naman lang ko din Mo-supervise na lang. Dili na mahimo ni, uy. Manambukit ko, ana. Dali raon niya kong malanday. Na, kada ko gigayon nga imo kong ilisan, no? Kinsay nagsulti nga ilisan ka na ako. Kaya akong lumsan. Lumsan, gyud? Husto. Ha? Ano sa'yo, Husto? Mag-beach data karong Domingo. Additional celebration tungod kay gawas nga na-promote ko, mapun-an na day unya ta. Animal, gi-off yun ang iyang cellphone. Dili na makontak. Sakit sa bupaw si Ravi sa akong gibuhat niya da.
Pero dili ko makatugot nga laing babae ang makapahimos niya. Good catch, si Ravi. Bisabot na hinuna nga akong tinguha sa pag-angko niya balik. Kay bisag maedad na siya. Pero may grabe naman hinuon ang iyang sex appeal. Huh. Wa pa nailabot sa iyang bulsa. Imagine, mamahimo na siyang general manager. Dako ginagsweldo. Ingon man ang iyang mga benefits. Kinahanglan nga ako gid siyang mapawi. Ligo ta dagat? Mo na gisulti ni Bayrabi nang mga ligong nutag dagat kay mabdos nas day dulsi. Hala, ngano di ay kon mabdos, Dulce? Nalipay si Bayrabi. Unsa di ay nang mabdos tay? Kanagong mudak ko ang tiya ni Day Dulce. Parehas nimo kani adto ba sa dihang imo pang gimabdos si Day Dulce? Kadtong biya si Manolo. Nahinumdum sa kang Manolo noon. Ay, lagi Manolo, tay. Ambot, eh. Wala ko tayo mabangutan noon nga. Wa man ko mahibaw. Ako kay baw ko, tay. Kadto na sang gikaon sa bakunawa. Oh, nganong ka naman imong gisulob? Unsa man tayo mong gusto nga ako isulob? Kato day atong gipamalit nga biting suit di ay. Nagpili ka pa ganig tupis? Mauwaw na ko eh. Oh, nganong mauwaw man ka? Mabdos naman ko. Di pa maklaro ang imong tiyan. Mahimo ka pang magpasiksi sa mga cats. Nasuko ka? Nganugong masuko man ko. Joke ra tong akong gisulti. Joke ko no. Di ko mo tuo eh. Nganong di magamuto? Wag ko ka makatawa. Ay, sige na ni. Pagbiting suit na, kay mga ligo na tang duha. Aron way maibog nimo. Agbayan ti ka. Unya, butangan pag ginakog paskin. Teke na ni. Puni pagyod. Og mabdos pagyod. Ganahan ka. Ganahan ka ayo. Ikaw good may nakapamabdos na ako. Sige na, pagbiting suit na. Basta ha. Imong sugo ha. Ukoy ay langoy sa bus. Kinsa may ukoy nang? Ikaw. Kita sa rin mo komedya. Niyara mo na mo din Ay, Edong. Iyo. Ayaw ba pasagdi si mama ha? Tingaling mo ato siya slayo. Di na ba naman kamaong mulangoy? Giin na mga ni kong ukoy. Ukoy, bitaw ka. Naaragod ka langoy-langoy gamay kaayo dagat. Na, ato talawm na. Ma, ayaw ragod pagbabadlong, ma. Dinira mo stiyo. Kamu di ay? Ato mi sa unahan, ma. Kamaawan mo yung duha mo lang, oy. Uban ko ninyo, be. Oh, uy. Oh, ngano ka ni? O sabi mo nakita nga nakalitan ka man. Mura mag... Dunay mi kuha na to picture. Unsa? Akong sundon ka tong nagdag-cellphone, ha? Ni ayaw, uy. Tingaling mauwawan ka lang. Nga na mauwawan man ko. Tingaling na sa'yo pala si mong kituhuan. Kita lagi mo iyang gikudakan. Ako gidsang nakita. Kadaghan sa mga tao din, hi? Unya kita iyang kuhagulagway. Insultohon palang inoon kag pangutana nga, ngano, artista ka? Nagduda gikuda. Dali na. Ato na tasunahan. Atiyo, ayaw bigag pasagdi si mama, ha? Ang akong cellphone. Unsa ni? Kinsa ni giagpayan ni Ravi? Patanong babae. Nagbaging suit. Giagpayan ni Ravi? Labing kayo silang duha nga naglakaw sa dagat. Hindi ka ang papayana ang hinungdan nga nung gilikayan ako ni Ravi. Kinahanglang masayran ko kung unsa gini papayana. Murag diligin madada nga magpaabot pa ko. Hain ka ni sila kay moapas ko. Maldito ka, ha? Wa ka ganahay? First time pa kanina akong gihagan ilawom sa dagat. Unya ganahan ko. Sure?
Sure, 100%. Kung usba na to. Suway. Ganahan na ka. Usbo na to, B. Ganahan di ay. Hala, tay. Hala, nawa sila Dulce o giyang papatay. Ano sa ginawa? Lagi, tay. Dito sila, oh. Kita, Jun ko, tay. Unya, saham sila. Wala ko kakita. Ayaw kahadlok nang. Kamamon to sila manglangoy god. Di ka maulangoy, Dulce, oy. Muto nga ra lagi to nang. Dili mahitabo nga mga wa sila. Kay tuwa man si Bay Rabi. Hala, yo. kita na ko nila, kita na ko. Oh, da. Ingon bitaw ko, mutunga ra sila. Ngano ka, kalit sila kawa, tay mo. Da, tingali. Nagduwag baki-baki sila sa dagat ng... Kamao ka, tay. Sa unsa? Sa imo giingon. Siyan gani to? Siyan gani? Baki-baki? Oh, kana, baki-baki. Dali, tay. Baki-baki sa tatay. Bangas ka! Undang natakaligo. Dili oy. Mga uno na ta. Unya, mubalik kag kaligo. Sige. Ganahan ko sige kaligo. Pero mga uno na tama, ha? Paman gutom ako tiyan, God. Ay, huwat na nga gusto mo na imong tiyanang. Kuya, mapas mo ka. Unsa man na? Masakit, good. Buot-buot sa kagsakit na. Dulce, nagbaki-baki mo imong papa? Uy! Ha? Ingon tatay, Tiyo, unsa naman sa binuang nga imong gitudlo ni Mama? Woy! Hala, ingon jud ka do. Baki-baki Dulce og yang papa. Kaya wa man ko kakita ninyo ganina. Bay, kay baog ka nga ingon anak si mama. Imo paging samuton og libog yang Kuan mo, goodbye. Muapas mo unta siya sa inyong nahimutangan. Kaya wa mo niya makita. Namugos man, mautong ako lang giingnan nga nagduwa mo baki-baki. Ay, basta ayon na tugos ba? Sorry, bye. Sige. Mga ano ta? Ka-animal ba ya ini, uy? Huwag ibakanting taxi nga ako nakita na. Kinahanglan nga ako sila maagtan dito. Pagkauwawan ko katumatan ng babae nga gaagbayan ni Ravi. Arang-arang, ibakanting taxi na. Akong parahon. Magpay mo niya tagbahay nga dunay swimming pool. Kamahal, ana? Dako na mo kog sweldo. Unya, dagan sa ko benefits nga madawa tungod kay promoted man ko. Nga nang magpahimo magkag-swimming pool. Aron adto na maligo ang atong mga anak. Dili na din makasapi ni mo ang mga beach resorts, ana? Manuro sa tapanagsa. Ne. Gusto ko makahuman og eskwela. Aron ko doon na ako'y sweldo. Akong ipatanaw si Mama sa usa ka espesyalistang doktor. Nganong imo pa manghuwaton nga mahuman kay eskwela? Mahimo man nga atong ipahiling sa mama ug madayon. Ay, kasakit adto. Kapinon mo si. Sakit na ini? Sakit nga lami. Ikaw, gyud. Pero, nganong nangusi man lagi ka? Mauwaw na ko si mong gisulti, God. Dako naman ko kagasto na mo. Wadi kay labot sa imong madam ko? Apil, uy. Pero, murag dili naman ko di mo obligasyon si Mama. Kay imo man siyang inahan, may labot ako. Ugma dayon. Atong dadon si mama nimo sa usa ka espesyalistang doktor. Doktor sa neuro. Neuro? Sa utok, good. Depresyon man gud nay sinugdanan sa sakit ni Mama ni. Naibaw lagi ko. Basta ugma. Dadon na to si mama nimo sa doktor. Dali na. Mutiwas tag kaligo.
Yay. Oh, nasa man mo taxi? Paliyar mamakina, ma'am. Unsa? Sorry kay ma'am ha. Pero di na ko ni iahat og dagan ang ako taksi. Ani na ko nimo dinhi pa kanaugon? Saon, di na ako makalahote magkina, ma'am. Uy, dili ni mahimo oy. Ay, kay mahimo na, ma'am. Nawag pa ko sa mong grahian. Pero kaoning daot kong taksi. Kung manuwag ka sa inyong garahian, may pagbagpadasag kag taxi dinhi. Tanawa ra gud oh. Tagsarang sakyanan ang moagi dinhi. Sama mo kuno ako pag-abot sa akong atuan. Posible na, ma'am, oy. Kining orasa, walay taksi nga nag-standby dito. Puro sana miyahe. Unya, usa man di mahitabo na ako. Oh, mag-atag ang taksi, mulabay, ma'am. Oh, nayal bang siraportahan, ma'am? Tigalig, magagasto no ka na. O sa'yo makagasto? Way ayo ang imong serbisyo? Ha? Dadakag sakyanan nga gubaon? Nya imo pa kung pabayron? Nga, manggubal kang sira. May pliti, be. Usa? Pliti, gasolina, maling gasolina. Uy! Patsyon tayo noong kang buanga ka? Magasolina ka o niya? Kalayo sa akong laktan? Ha? Buset! Daghana tao din itay, no? Ang ng beach good ni. Tanatay, Asa man ta? pangitaon nato si Manolo. Ha? Uy, tinundo diha nang uy. Wala rin ko hinundong sa itsura ni Manolo. Saan lang na ito pag-ila niya? Minaw lang gud ta iya tingog. Kailalagi dayon ko Manolo. Si kinagali dayon tay ba? Ato na pangitaon Manolo. Ayaw lagi nang. Kasama na sa ko ining bayrabi. Ikaw biyan ang kaingon ha nga. Ibadlong kong bayrabi. Sige na lagi. May taon lagi nato Manolo. Oh, kung dili ka, ako rin mangita. Ayaw ha. Na. Ako naman niyang ingnon si Day Dulce ba nga. Mamaulit na ta? Di ko oy. Ayaw lagi ati ha. Mangligo na inuun ta. Pangitaon lagi nato Manolo. Time pa ha. Di ba naibaw naman kahain si Manolo karon? Di ay no. Kay baw na di ay kuhain ros Manolo. Kay baw na di ay ko. Unya, hain man be. Gikaon sa Bakunawa! Kahinampak be ay ning lakawa oy. Kalayo na sa akong nalaktan. Animal tong driver, animal. Ay, arang-arang, may sakinan. Ako ning parahon. Ug hangyoon ako nga magpatod ko sa beach resort. Mauna kining resort nga giingon sa akong sinuko. Magkita na mi si Ravi. Oh. Ay, wa naman sad mo tubag ang akong gisugo sa pagpaniid ni Ravi. Ako nalang mangita nila ni Ravi. Basta ako silang makita din eh. Sigurado gid nga mauwawan tong batanong babae nga maayo kayo may parahig ni Ravi. Di pa unta ta mamauli. Motrabaho pa man si Ravi og mama. Unya ako, may eskwela pa ko. Kami lang di ay tatay pabilin dito sa dagat. Ngano ka nang milay? Di pa unta ko gusto pauli. Pauli, jud mo. Balik ko dagat, oy. Sagdi lang ma. Human sa mong kasal nini, imong anak magtukod tag bagong bahay nga dunay swimming pool. Hoy, paninglan gani kang mama na. Ako man sang tumanon. Sana ilang sulti tay? Kuanang ka nang himuang ka kuno nila dagat aron dili ka magmahay. Yay! Doon na ako'y dagat! Wala na ako sila makita. Murag nalipot na ako ang tibuok beach, pero wala naman sila. May kitako di ang babae si Ravi. Ug maunihin nung danganong dili na siya nako. Kinahanglang masayran ko unsa ni mapayana. Ug unsay iyang kagikan. Ay, salamat. Makahigda na gid ko.
Gikapoy ka? Gikapoy nga nalipay. Abi ni mo, karon pagid may maka-beach ni Mama. Maong pertig din taong lipaya ni Mama. Thanks, ha? Anong magpasalamat man ka? Nga party naman mo sa akong kinabuhi. Basta malipay ka lang, malipay na sagay ko. Nalipay ka? Nalipay. Wala gina ko makita sa imong itsura ang kalipay. Nanasag ka, ha? Dali, di. Uy. Giingnan ka na nako. Nga dili na kinang namubahak ka ko aron patuo ko nimo nga nalipay ko. Ikaw may akong kalipay. Mutuo ka o dili? Matuo. Mao ganing na maptus ko kay mituo ko nimo. Sige na. Pahuay na kay matrabaho para baka ugma. Sa'yo kung muli ugma, ha? Kay dado na to si mama ni Mus Doktor. Tinuod ka ni? Pag-ilis lang mo daan. Aron hapiton ta mo, ha? Dada lang si Bay Binjo. Aron doon ay makabantay ni mama, okay? Okay ni. Matawag na ta? Okay, matawag na ta. Ini ko man na to. Makalagot. Nagkinahanglan na di ay patanon si Rafi. O sa'yo magtaon ako? Tiguwang na? Shit! Makalagot. Kinahanglang magsusi ko sa babae nga gikabuban ni Ravi sa beach resort. Animal, di ko makatuog na. Dili ko makatuog nga magkunahon na sa nahitapon ako kaniya. Dugay ko nakasakay og taxi. Og sa dihang nakasakay nako, paliyado pag makina ang taxi. Imagine, gipalakaw pa ko pila ka milya. Una magkakitag sakinan nga mao'y magkatun ako sa beach resort. Ug pag-abot nako dito, wa na pagyud ang mga kanahan. May kami na ibilin pa di ang bino. Ug ma'am, kinahanglan masayran ko kinsa ang babae nga gikauban ni Ravi sa beach. Kinahanglan gyud. Shit! Si Mama Tio? Ay, natuog pa day. Agi ka pag tingali to, mo tong dugay na kamata. Nabaguhan in taon si Mama. Kuyawan pa ko niya eh. Nga naman? Lalimon ka? Gibigra ko day. Kay pangitaon ko na namos manulo. Oh, ang akong amahan? Maujud. Makaila pa ka si Mama kung iya makita ang akong amahan, Tio? Makaila ko no siya, pinaagis tingog. Unsa? Tingalig. Nasugod yun sa unahunan ni Mama ni Muday ang tingog ni Papa ni mo. Wa na ko magkinahanglan sa akong amahan, Tio. Wa siya kaluoy nga mibiya na mo. Mausab noon. How's today, Tio? Manglakaw ta karong hapon na. Hapiton ta ni Ravi. Asa man taday? Pangitaw na tong imong amahan? Dili, uy. Aw, asam day to? Ipahiling na mo ni Ravi si Mama og usa ka espesyalistang doktor. Imong gitugon si Bay Binjo nga pailison silang duwa si mama karong hapon. Ako nang gitugon ni. Pero sure ka ha nga makontak nimo ang doktor? Naaro siya sa iyang klinik, pero inig-abot na ako sa office, manawag ko niyang daan. Maayo untag maulian si Mama, no? Maano'y atong iampo ni. Dakuan na nakog utang nimo ni, uy. Basta tagailang gikog anak niya. Bisag pila. Di gyud ko mo reklamo. Niya nabitaw sa akong sabakan ang una nimong anak. Ato pag ginampunan, Pila day mong gusto? kutob sa makaya gud. Uy, tingalig dili ko makaw mag-eskwela, ana, ha?
Ngano di man ka makahuman sa pag-eskwela? Sige lang unya kung mabtos. Ayay ni, kadali ba na kung matiguang ining imong kalaki, uy? Ha? Nganong matiguang man ka? Nga magkuha man tagyaya para sa mga bata? Bahala na. Malipay man kaha ka. Bahala nagpilay atong anak. Perting lipayan eh. Gayang mata ng milay, Sige, mangkog langoy-langoy, tay. Unsa? Bitaw, Bisig natuog ka? Naglangoy-langoy lang yapon ka? damgo man ko dito kog dagat. Di, langoy-langoy pod ko. Basa gani katre, oh. Ha? Nabasa ang Katrina? Lagi? Anong nabasa ang Katre? Imong gibubuag tubig og dito ka mulangoy? Damgo manggod ko dito ko dagat. Ngihi sad ko. Patay. Nanimaho na itong angso ang Katre. Ambot lang, wako kasabot ay. Ang gutom na ko tiyan, tay. Oy, time sa. Kaligo na eh. Madagat din ni tay. Adto kaligos banyo. Aron ka manimahong angso. Manglakar ba kunuta karong hapon? Ha, ligo na sa dagat. Sige, ganahan ko. Ha. Di ta mga tugdagat nang eh. Adto tas doktor. Doktor, kana mga injeksyon? Di uy. Kaniyadto, basta na doktor, injeksyon dayon. Di ko adto eh. Ay di lagi ka injeksyonan. Ayun noon ka. Unsa may ayuhon. Doon na di guba na ko, tay. Ang imo di ang otok. Lo, nagkuba di ako utok, tay. Ako ingnon Dulce, ha? Uy, Ako ingnon. Ayo na si Day Dulce nga. Ingon ko naguba ang imong utok. Patambalan ka ni Day Dulce aron mahinundom ka sa imong kagahapon. Ha? Katawa man ka? Ang lisngag ba ni mo ilong? Kabantay sa ka nang no? Kauna kung tiyan tayo, oy. Kaligo lagi una. Kapoy ni moy. Mas mosamot kag kapoy kung di ka maligo. Unya akong inos si Bayrabi ha, nga dili kinakadadon sa dagat. Patay jud ka taydo. Danawa si Labrador o. Sige simot mo. Ganahan man siya nako. Ang sige ganahan. Danawa. Sige siya simot ni mo. Unya, mungislo ang naong. Ingon siya. Nanimahong angso. Patay tatay be. Patay. Sige patya. Wa na'y mo busog sa imong tiyan. Sige, nakaligo na lagi. Oh, ingon bita ko ligo na ko. Malipay na gid siniinig pa uli na ako karong hapon. Ako nang nakuntak ang doktor nga mo'y muhiling sa iyang inahan. May nag-message man. Tingalig ang ako na ni. Nag-follow up kung nakuntak ko ba ang doktor. Oh. Uy. Litrato man eh. So, kaming duha nini samtang nagpaingon sa ilawom sa dagat. Taan pagi ko. Tunag yung nagpicture na mo dito sa beach. Kami giday tuyo. Oh, yun na. Kang Dibra ning account? Oh, tanawag si Dibra. Hello? Nakakita ka na sa picture? Imo kong gipanidan? Of course. Nangaligo lang di ay mo nga wa mangimbitar na ako. O sa imo tuyo? For sure. Under validation pa ang imong promotion. Unsa ka kung kining litrato o ang pagpahimus mo sa usa ka minor di edad nga babae? Akong ipada sa presidente nining maong kompanya. Unsa imong tuyo? Well, under negotiation pa sa habang gusto kong mahitabo. Kung makikita ka na ako, mahimo ning atong sabuton. Wa ko mahadlok sa imong hulga. Oh, come on, Ravi. Dakong kaso ang imong atubangon. Crime against women and children ang imong tubangon. Minor di edad ang imong gikauban. Ug mosamot pag yun ang imong sa kung gidamo ang maong babae without permission from her parent. Wa ka na ilabot niya na, Dibra. Really? Ganang imo man gyud kong hilabtan. Tungkol gusto ko ikaw mabawi.
Wa na kayo gusto nimo. Sa ato pa? Masugod ka. Nga maabot sa inyong presidente kining imong nadawat na picture. O ang sunod kong buhaton, mao ang pag-adto sa DSWD. Hain ka man karon. Tug-ani ko aron magkita tang duha. Poor Ravi. Nagtuog ka tingali nga makalingkawas ka gikan ako. No, sir. What Deborah wants, Deborah gets. Niya na siya. Akong sugaton si Ravi. Ay pagtuong nga miyani ko, tungod kay nahadlok ko sa imong bahad. Of course not. Wa ko magkunahon na anak. Ang ako lang gituhuan nga miani ka. Kay kilingaw ka na ako. Unsa imong gusto? Coffee? O one-shot brandy? Di ko magdugay. Lingkod-kod una. Kalain ba sang magsulti ta nga magtindugay, uy? Sa ako nang giingon nimo, di ko magdugay. May anhilang ko, aron pasabton ka nga napalgan ko ng babae, nga buhaton kong inahan sa akong mga anak. Unya na lang kita maghisgot, anak. Sa pa. Abi ni mo, giandaman tabaya kag coffee nga imong paborito. Oh, kadiyot ha? Kay ako ng andamon. Kadiyot lang. Hey! Kung gusto ka mo gakos na ako, gakos lang gun. Ayaw lang ko biraha. Wa ka na ko biraha. Gipugnan ta ka, aron di na maghago pagkutaw kape. Ayaw lang gud ko pugni. Nalipay pa yung ko nga may ani kagyud sa akong apartment. Kadiyot ha? Di ko angay magdugay din eh. Pitoy. Ganun may ani man sa ko. Dili ko magdugay din eh. Kinahanglan makabalik dahin ko sa office. Human ko makigsulti ni Tivra. Here's your coffee. Wa na lang ka maghago. Mao ginay dili mahimo no. First time kang nakasud ning akong apartment. Natural. Abi-abihon tagit kag maayo. Suwayi ko maobagi hapon ang timpla nga imong gusto. Di lagi ko magdugay. Grabe sad nimo uy. Maopagani imong pag-ani. Magdali ka dayon. Doon na pa ko'y trabaho. Nahibaw ko. Sige na ba? Tilawin na ang gikutaw na akong coffee. Ayaw ka, hadlo. Kuha na'y sagol nga hilo. Ha? Oh, misika mo ko ng imong mga mata. Natural, no? Di gina na ako sa gulag hilo. Gawas nga hangtod ron. Love kagihapon ako. Sa'yo na ko masakpan. Kaya ni agagod sa akong apartment. Okay. Ako ning imnon, aron makabiya na din ko din eh. Wow. Wa gid mausab ang imong timpla. Thank you. Ganong nahibaw ka man nga mga ligo mi dito sa beach. Ingon ka anak ka importante alang ka na ako, Ravi. Gipamonitor ko ang tanan nimong mga activities. Usa? Gusto na ko masiguro nga safe ang tanan mong adlaw nga activities. Hinungdan, nga gipamonitor ko ang tanan mong mga lakaw. May resulta gyud, dili ba? Imo lang yung giusikan ang atong relasyon. Nga di ka man di ay makatugot nga mawa ako nimo. Huwag maunay akong gimahayan. I regret those days, diin ako pa'y apple of your eyes. Pero dugay na to. Naibaw ka ba? Nga dugay na sagkang nawa sa kunahuna. Well, ni anak ko. May lain na sab nga gipitik ang akong kasing-kasing.
hamis sa imong kinabuhi. No. Dili na mahimo. Wa ka mahadlok nga maggupak ang imong kinabuhi. Tungod ni atong babayhana. Is this a blackmail? No. Dili ni blackmail. Kay tinudon ko gyud ang pagkukod nimo. Day, nganong dili man ka mo apa sa opisina ni Bay Rabi aron magdungan mo paniudto? Di ko mauwaw ko. Ha? Nganong mauwaw man ka? Nga asawa naman ang pag-ila ni Bay Rabi nimo. Wa pa manggod may makasal. Gawas pa. Wa sa ko makatultol sa iyang opisina. Bida. Sige mo kuyog. Huwag yung ka mga pangutana hain ang iyang opisina. Ngano na kauna-una magkaana tiyo? Oh, wa good. Naanan mo kang magkaon sa paniudto nga wa si Bay Rabi. Ngano man day ka ni adto tiyo? Diha na day si Ravi kanang kitarang tulo si mama ang mangaon. Tuod sab no? Bogo, tatay, oy. Na, ingan lang hinuong kog bugo ni nang milay da. Di man ka kasabot, be. Ingnan na siya Dulce wa katultol, mugos jud. Ma, ayaw na lagsudya si tiyo, ma. Time para good. Ngano magtatay man kang tiyo Benjo, ma? Maguwang good ka niya. Di sa ganahan ko. Bugal-bugal man ang imo nang. Di, bro. Bro. Ma, manglakaw niya ta karong hapon, ha? Gusto na gid kay kong mahibalik ng maayo ni mong panghuna-una, ma. Gusto na gid kaayo na kung maayo ka, ma. Sige, butang mo sa kape. Of course. Coffee and sugar. Ngano di ay? Wala man. Mura magudog. Miinit akong lawas. Giganahan ka? Arita sa kwarto. No. Ubalik na ako sa opisina. Ingon na baya ko nimo. Promise, kung ubanan ko nimo sa kwarto, kalimtan ko nga kung pahat nimo. No DSWD. No crime against women and children. Hindi mo ko makapugong. Kalimit sa akin, ate. Hindi ko makapugong. Grabe, kaksam ko. Nakakukit kayo. Huwag sa matang mag-akus ka na ako. Tatuon ko ikaw sa kwarto. Nakatuog man di ay ko. Nakatuog di ay ko samtang nag-memorize sa among eleksyon kaniha. Kansa na makarurasa. Ako lang hinuuntaw kung sini. Ako siyang pangutan noon sa gitsing orasa mo, anhi. Aron pagkapit na mo. Malas ka lang, Ravi. Maayo ang imong pagkatuog human ka makikpugno na ako sa kama. Huwag ka lang masayod. Nga para katuog o para gana ang gisagol ko sa kape. Ay, man kang iyang cellphone. Huwag ko makita sa iyang bulsa. Tingalig na ibilin sa kwarto. Kuhaon ko ang yawi. Kinahanglan makuha ko ang iyang cellphone. Nakasiguro kong nanawag niya ang iya karong kikapuangan. Kinsa man kay nga na itong papayana. O nga nung nabuang si Ravi niya. Unyara yung karsones. Kuha ko na ko ang yawi sa iyang kwarto. Nagmuto na si Ravi. Pero
dugay pa na mahupas ang excitement nga batiw ni Robbie. Uy! Ayaw lang ko, Bira. Matupad ra bitaw ko ni Bugigda. Gaks ako. Tupad na ko ni mo. Gaks ako. Robbie. Dugay na ko nangandoy nga mausapan ang kalipay uban ni mo. Dili ko kitpalap yun kinihi kayo na. Tapi, ikaw na si Patong. Lipay ako. Yes, Robbie. Sige malagring ang cellphone ini. Hain man di siya nga. Wa man makatupag. Tingalig may meeting si Bay Rabi og nahibilin niyang cellphone day. Muna hinungdan nga, wa agad siya makatubag. Hapit na sa kung maglagot niya, Tiyo. Ay, lagod ka lagot niya, day good. Kahibaw bay aka, nga kugihan kayos Bay Rabi. Mo tingali na hinungdan nga, na-promote siya. Gusto mo ko na kung mahibaw, Tiyo. Kung unsa gitang orasan niya hapita. Dili maguna problema, day. Ganun day kung mag-ilis tang daan, kanang hapit na mag-alas 5 sapon. Sige, ilis na ko. Kay, maligo na ta sa dagat. Yehey! Ma, dili ta maligo sa dagat, ma. Moadto tag doktor aron mamaayo ka na gyud. Di ko oy. Dili lagi ko ato doktor. Injeksyonan lagi ko. Dili ka injeksyonan, ma, uy. Hilngon ra kas doktor. Layas ko. Oy! Ma! Oy, Nang! Maayo pagdagan! Nang! Balik diri, ma! Oy, Nang! Biyahak na. Ako na lang gukod niya, day. Nang Milay! Nang! Ginoo ko yung taon. Maapsan nung tayong taon ni Tio Benjo si Mama. Bahala na do. Bahala mo, oy. Di jud ko magpadakop. Ang madakpan ra ba, maoy buang. Gukod tatay! Gukod! Ay! Tao na, oy! Kaya gukod ni mo, ha? Di ko mo honong, do. Tago ko, be. Tago ko. Di na jud kita, tatay na ko. Kabayan ni Nang Milay, eh. Ipagukod mo kog maayo. Oh. Uy! Misuod siya anang baril. Mitago ay. Nagtuo nga, wa ako makakita niya. Di na ko siya tawgon, bi. Og ako siyang liputon, aron dili makabantay. Wa pa man sila mamalik. Wa ka maapti ni Tio Benjo si Mama. May pagwan ako sultihis, Mama, da nga mo atong doktor. Unsa naman karong orasa? Kuhaon na ba may tinini? Pero wa pa si Mama. Ako lang hinuuntaw kon sini. Basig makontak na siya. Sige, katuog pa, Robbie. Kay magtagpaw sab ko. Gusto tuod. Ang iyang cellphone. Nakasiguro ko nga iyang gituyok pilin ang cellphone sa auto. Pero, di masag ko ganang mupiyag ako ni Robbie, uy. Ay, dugay na akong pangandoy kini maong moment. Unya ako ni usikan. Bahala na lang to iyang cellphone. Dili na lang ako biyaan si Robbie. Robbie, kanindot ka kung dili ka na mabiya sa akong kinirahan. Da, wa naman nawag si tatay. Tagbaw jud sa pangita lagi. Bi, akong lion, Bi. Hain na siya. Agay! Agay pakong noon ko da. Agay, sakita ako. Oy. Ay, may sakit na. Oh, good. Hala, tatay. Di
ka na gud makaikyas. Tana. Mamaulit na sa ato. Tana. Tay, di ta to sa doktor. Dili ko injection nan tay. Uy, dili na. Kinabali na ang dagom. Yay! Yeah, wala injection. Nga nung magyapon ni mo to vaccine eh. Hain man di ka ni siya. Gikulbaan na ba ko da? Ganihar yun eh. Nakita na ba ka ni Tio Bencho si Mama? Happy? Nganong ikay akong tupad, ha? Natural! Niagagod sa akong apartment. Kinalang makauli ako sa bahay. Hain na akong... Hain na akong beef. Akong gitaguan. Kinalang makauli ako. Kadiyot lang, Rabi. Huwag pa ta magkasabot. Unya na ta magsabot. Kinanglan makauli dahin ko. Unsa na karong orasa? Ha? Hapit na mag 6 p.m. Usa! Hain akong brief, ha? Ipagawas kay muli na ko! Unsa imong buhaton kung dili na ko ihatag? Please, ambi na! Ambi na to, Debra! Ayaw ako gangyo. Debra, please lang. Sige na, ambi. Kana. Ayaw hagi ko sa pagpangayo. Ayaw kong singhagi. Kay maglagot ko ng singhagan ko. Naray mong brief. Salamat. Kinahanglang magsabot na ta. Aron dili ko mo ato sa DS. Unsay ato sabutan? Nga dili na ko ni mulikayan. O kinahanglan nga ani ka maniudto sa akong apartment. Unsa? O unsa man, mo balibad ka? Pagsulti lang, kay mo report dayon ko sa DSWD o ipa-DST ka. Debra. Kanaray akong pangayoon. O dili na ko masamok pa nimo. O turay akong gikinahanglan nga magkauban pa. Tinudon ni mo ang imo saad? Akong tinudon. Kinahanglan nga ani ka mo pauli sa apartment maudto. Manako Elis Dulce. Wa pala kita man lakaw. Wa pa man gid mauli si Nema, God. Wa sa nito bagang ako mga tawag. Unya, malayon taglakaw ron day. Pagilis na lang mo. Dili ta madayon. Di ta mo lakaw? Wa pa man si Ravi, ma. Kuan day tingalig. Na late lang to siya. Wa niya to bagang ako mga tawag, Tiyo. Sige na. Pagilis na magparauran. Kisa pa may doktor nga makahuwat na to, eh. Lala, doktor! Ilis ko! Di ko ato, doktor, ay! Ilis ko! Lipaya ba yan niya nga dili ta madayon pag-atos doktor. Naglagot lagi kong Ravi, Tiyo. Naglagot kay wa pa man ka makakita ni Bay Rabi. Pero inigabot adto wala. Dagko na kay ngisi. Dili gid ako siya tagdon, Tiyo. Dili na ko siya tinggan. Daan paligid ko. Doon na gyud nagpicture na mo dito sa dagat. Imo da itong sinugo. Siyempre, mahal ka gud nako. Mugasto gyud ko, Ravi. Ano masayod ko sa hinungdan sa imong pagkikay nako. Babae gyud ay. Og bata pa gyud. Kinahanglang mangita kog batan-on nga buhaton kong inahan sa akong mga anak. Naadlo ko nga tingalig, di ko makalahutay sa pagpa-eskwela unya sa akong mga anak. May nang batan-on pa ang ilang inahan. Makasugakod pa ni sa pagbuhi ug pagpa-eskwela nila. Nga naman dahil kung ako'y buhaton mong inahan sa imong mga anak. Ready man ko. Milabay ng imong panahon, Debra. May panahon pa, Ravi.
Wa na'y panahon nga ipitik ka pa diri sa akong kasing-kasing. Kung misugot man ko sa imong gusto, kana tungod kay di ko gusto nga mawa na ko ang gidamgo kong promosyon nga maoy ipasigarbo ko niya sa akong mga anak. Makatuon ka na sa pagkikugman akong balik, Rafi. Labi na cute kung matagamtaman mo ang akong pagmahal, ang akong pag-atiman mo. Adto na ko. Kadiyot lang. Unsa pa man? Wa pa ko ni mo hagi. Pakonsuhilo, good. Rafi. Rafi, magpaabot ko ni mo ugma sa udto, ha? Namang natintal naman sa ko kandibra. Huwag nakatuog pagikog maayo. Pita. Tunagid siya gibutang sa kape. Gusto, nga ko cellphone. My God. Pagkatagan ining miss call gikan ini. Sorry gikay ni. Nakasana sa kunin mo. Pero ikaw mo'y akong gipanalipdan. Dili ko gusto nga mailahan ka ni Debra. Sigurado gid nga mauwawan ka lang. Kinsa na? Ablego, Dulce. Kinahanglan dili makita di mama nga nagila ko. Nganong nanuktok man ka, ma? Wa man kagawas. Hila ka? Oo, uy. Lawa ko, no. Naibasa imo mata, oh? Oh. Nganong hilak man ka? Wa paabot imong papa? Dali sa suod, ma. Nganong hilak lagi ka? Dili na uli imong papa? Mupauli si Rafi, ma, uy. Nganong laging hilak man ka? Nagtuon man gug ko, ma. Unya, may sakit man ng akong mata. Maong ako nalang gihilak. Hala, sakit na ka nang magtuon? May radyo, do ako magtuon. Dali, ma. Manglingkod ta sa kama. Hala, abot na imong papa, Dulce. Bahala to siya, ma. Ayaw pagawas din sa mong kwarto, ha? Dali na, Dulce. Atong sugaton imong papa. Magdadi ay siya daghan apple, orange, o grapes pa, Jud. Dali na. Ato na sugaton imong papa. Dili lagi ko, ma. Anhi lang ta din, he. Bay, hay man sini. Imong ni? Uy, ganiha raman na sa inyong kwarto. Nga nung malagi siya musugat na ako. Tingalig, naghilak na to. Hilak ba ya, Dulce, tungod ni mo ay? Doon na kada apple? Tuan ni Bay Binjo, ma. Ay, yehe. Ato ko, tatay. Tatay! Ni, sorry kay ni, ha. Dili na ko madapas si mong ulo-ulo. Imo lang kong gibuang. Di na ko nimo. Ayaw ko dahin ka sa ko, ni. Dali ba, gakus na ako. Ayaw ko pagduol na ko. Paminawag ko. Dali bi, magsulti ta. Ayaw lagi pagduol na ko. Ayaw ang usog, katingalig matumba ka. Na, sakitan niya ang atong baby, anak. Og ako, dili lang sakitan. Patuga-tuga kagsaan nga imo ming kuhaon din, aron ni pahiling na to si mama sa espesyalistang doktor. Pero wag ko nimo tubaga. O gusto na ng orasa? Doon na pa may doktor ang orasa? Palayaw na gud ako. Nahibili ng akong cellphone sa auto sa dihang niadto ko sa klinika. Ha, mao ba? Pilaw ni ka oras ang imong pag-ato sa klinika. Naganihan naman ko na nawag nimo. Okay. Nakasa ako. Dili ka din makapasaylo na ako. Nag-ilis na unta sila sa mama og si Tio. Pero ako na lang gipailis og uran.
Wa masagod mo to nga ang doktor sa ilang klinika. Ngano wala gini mo tubag ang akong tawag? Giingnan ka gani nga nahibilin nga akong cellphone sa auto. Sorry na good. Ugma pa man kuno mabalik ang doktor. Sagdi na lang. Dili na nako ipahiling si mama sa doktor. Ugod ka suko dayon. Gikan karon. Permi na dyan akong dado na akong cellphone. Aron makatubag dayon ko sa imong tawag. Oh, sorry di ay ha. Imo ra ba din hinatag ang cellphone nga akong gigamit? Wa di ko katungod nga masuko nimo. Oo, asa man ka? Hey! Ay, wa na mulingi. Ako gisad-an nila. Ganun mo man sa kumu-anticipate nga mahimong may gibutang si Dibra sa kape nga iyang ikutaw para nako. Ah! Saon ko magka sa pag-am-am ako ni. Nga na mo, day? Wa ko'y gana. Doon sa manday ka? Akong giaway si Ravi. Ibundak na lagi ni mo angan sa imong day. Naglagot magug ko. Hapit to nga sa adlaw, wag gid ako makontak. Unya diligid mo tugan diin siya. Wa sa di ka mangutan na. Dito ko na sa klinika sa doktor. Oh, tingalig. Dagan sila di pa nagsultihan sa doktor. Unsaon man nila sa pagsulti nga wa man dito ang doktor. Oy. Mo ni akong nalagutan diyo. Hapit to nga sa adlaw nga nagsige kog panawag niya. Ang rason niya nahibilin ko na iyang cellphone. Unya naglagot ka niya. Mo lang. Wa di ka expect kahin ni Bayrabi nga nung wa makatubag. Kinadugay ko no siya sa klinika. Ang sekretary tingalis doktor mo yung gika-istorya. Unya, nag-gel ka? Unsa na tay? Sos, apil ka nang da. Kauna nang gihagod. Muta na taon sa imo gisulti. Ay, di ka makasabot ng uy. Nag-gel ka, day? Unsa? Nagdiglos ka mo. Silos ko. Natural, no? Hapit ako ni Dunay anak. Unya, mangita pagit siglain. Nag-jail ka niya kay nahigugman na sa gani Bayrabi, no? Tiyo, sad, uy. Mamabdos ka ako kung wapa ko mahigugman ni Nina ko. Dali na, Dulce. Kaon na. Wa na tasaw kaon da. Sige lang, ma. Kaon lang. Gusto pa mansad ko. Unya na siya pakananang. Nagpahungaw lang na siya siyang kalagot. Pero karong taod-taod, di na siya maglagot sa iyang eh. Saan makana ko paglikay si Dibra. Di sad mahimong mabiya ko sa trabaho. Miabot na ang dugay ko ng gipangandoy. Ako na gyud ang manager sa among kumpanya. Dili may tabong ibaylo ko ang akong nini atong Dibra. Pero di sad mahimong dili ko tumano na iya gusto. Lisod na kay madiis ko. Ako cellphone. Pita eh. Si Dibra ang nanawag. Unsa man? Naluya ka? Yan ako sa bahay mo sa ayaw ko gilabdi. Imiomang ko kunin mo. Lugay ba yatang nagduogan niya? Dili na ko malikayan ang paghandom ni mo. Gituman ko ang imong gusto. Ay na ko sa muka pa. Okay. Basta, mapaabot ko ni mo diri sa apartment. Matagod to, ha? That's a date. Okay, sabutan na to ugma sa office. Kinsa ni? Kinsa ni? Ni, ano naman ka? Kinsa lang kita yung magikasulti? Ano yung mo magipawang imong cellphone, ha? Ipaong din ako, aron di madungog sa akong sekretary nga masukanon mong tingog. Ha? Secretary? Taon sa man ka ni? Naglagot ko! Nagselos ko! Giyam-aman ka bitaw na ako gini. Manukmod man ka. Ni, sorry na kayo. Magmatngo na gyud ko, handili na malayo na ako ng akong cellphone. Aron ko manawag ka, matubag din ako. Imo magukong gisaaran, Kud. Imo kong gipalaom. Gusto ko kong maulian si Mama. Wa lagi dito ang doktor. Nasagda lang. Ugma siguroon na gyud ako nga madana to sa mama nimo sa klinika. Ayaw na lang. Sige na gud ni. Di, akong pahiran nimo mga luha. Ay pagsigigilak ni. Maapektuhan unya nga tong baby. Ikaw matad, Kud. Promise, di na gyud mausab. Wa na ka masuko na ako? Nagselos lagi ko nimo. Malipay ko nga magsilos ka na ako. Importante day ko nimo.
Pero ay palagi ha. Kay kung unsay imong duda, di gina tinuod. Ikaw ra gyud ang akong gipangandoy nga mamahimong inahan sa akong mga anak. Tinuod. Cross my heart. Unya, unsa man? Maniyapon na ta? Gigutom na ka? Ganiha ra gyud pero gisapot man ka. Dali na ni. Mga una ta. Animal! May tubag na unta si Rabi. Pero may tingog sa babae nga murag nasuko. Mao ka pang giilis ni Rabi nako. Dili ka lang magbahay na ako, babayana ka. Buwagon tagid mong duha si Rabi. Yehey! Kaon na, Dulce. Ubag lagi imong mga mata, Dulce. Mihilak man na siya, ma. Imong giaway? Si Anoy nangaway na ako. Uli ng buwan, bay. Nauli na kay nangao naman ming duha. Sige na, mga una ta. Aw, mananoon mi. Ibutan unya na akong gasan tayo, Dulce, ha? Mananaon na mig TV ng Milay. Dali na nang. Nabusog ka si Mama Tiyo? Busog kaayo akong tiyan, Dulce. Dali na nang, aron na sila mangaon. Unyor, oy. Kuha pa gani ko apple. Kayuan ra ba ka? Di ka bang hotdog? Hatog sab. Dali na ay. Dali na. Ako'y kuha sa badihado ha, nga gisudans kanon. Nga naman? Ako'y serve nimo. Atik. Ingon ka ni anak ka pinanggan ako. Ako'y butang og kanon sa imong plato ha. Bantay bitog mga bit ka, ha? Di lagi na mahitabo. Kinaanglang magbantay ka na sa imong kanon ni ha. Nga naman? Tingalig di unya healthy ni inigawas nga to baby. Gusto dito ni. Mamilin tag doktor nga maoy imong ubigay ni. Unsa man na? Maoy mo atiman nimo aron masiguro gyud nato nga maayo ang imong pagpanganak og healthy ang atong baby nga ipagawas nimo. Musamot ka ka-busy, ana. Bahala na. Basta hatagan gyud ako panahon ang umabot na akong anak. Ang imo ra ding anak. Of course, hasta sarang inahan. Tingalig. Masuko na sa ganako ha. Okay, mga ano ta? Mapahiling na gid nato si Mama sa doktor, ugma. Sigurado na ni. Bantay, ha? Tingalig madugay na sa kag-uli. Wa ba na ko mapasidan isinida nga di ko makauli karon sa bahay karon paniud to. Ay, tingalig sinini ang nanuwag. Uy, di bram din. Hi! Nag-anam na ko pa ni Otto para nato no, ha? Maro ka gyud, Ibra. Unsa naman sa imong gibutang sa imong giluto ha? Ang ako ragyang na sexy. Bisag unsa pa imong buhaton aron malambigit ko balik sa imong kinabuhi. Mapakyas ka lang. Ako nang ipaniguro nimo. Mga higala, gidapit ka muna mo sa pagpaminaw sa laing pang sumpay ning Sugilanon. Kinsay akong pilion. Sugilanon nga sinuwat ug ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado ug gidalit kanato sa RMN Drama. Ug mo to ka listeners ang part 2 sa Kinsay Akong Pilion nya. Salamat kayo sa inyong kanunay nga pagpaabot, pagpaminaw sa mga drama sa binalik-balik na nato ni, pero naminaw gyapon mo. Salamat kayo, no? Salamat kayo. Nya shout out dahil sa natong mga listeners nga atong aong matiman-an lang. Shout out ni Kitty Garcia, ni Silwongs TV, ni Ma'am Isim, no? Si Ma'am Mary Ann Rostria, si Andalyn Samson, Andalyn Buatis, si Maristel Humawan, Juan Prince, no? Muna sila mga kanunay maminaw, si Ibanso, Edwin Pancho, si pinsa pa ba to? Limot na. Rico Rinig Gadularuya, si Pregreg, si Pregreg TV, sa kabelain.
Jerome Canha niya si challenge kini magtima-timaan ta sa mga si comment si Kuan sa kabelain. Na magkuan lagi ko ni mga listeners, mag-screenshot na ko ni para sure na to nga mabasa niyo yung comment sa sunod na to nga upload. Mo to mga listeners, thank you so much for watching o for listening. Amping mo kanon mga listeners. God bless us all.